og mga kaigaan yaktalit nato ang atong igsoon si Brother Jay Daig sa pagkutingkay sa kamatuoran. Live po dito sa iyang programa, no? Katong mga wala ka subaybay diri sa atong programa. Live po ang atong igsoon sa pagkutingkay sa kamatuoran ay Jay Daig. Mga kapaglaom, maayong buntag ka natong tanan. O, salamat kayo Roland Pards sa imong paghatag og kagayonan. Live ta karon mga igala sa pag-utingkay sa kamatuoran og sa tanan nato nga mga tigpaminaw og sa tanan nga mga viewers sa YouTube og usab dire sa Cebu, sa Davao, sa Cagayan de Oro og usab sa Bohol, Liti og sa Iligan City og Osamis. Tanan diya Sambuanga nagtan-aw karon. Thank you very much. So, ang Diyos magapanalangin ka natong tanan o preparado na ta sa pagpaminaw sa ilang nindot nga mga nindot nga debit. Pards. Okay, ang salamat itong JP Daig. Before ta mo ato sa rules and regulation na naman tayo mga online listeners. Timbaya una ta mga kaigsuonan, pakitimbaya sa linya to mga Paki-off sa kuta microphone palihog sa nasa sa atong linya para wala tayong feedback. Dapat na sa friends kansada. Okay, Dok, timbaya sa na, Dok. Ikaw sa Dok, timbaya sa atong mga kaigsuonan, Dok. Okay, dagang salamat. Part sa imuhang kanang perspective side ini mao nga debate o akong gi-welcome nga atong mga pinalagay gala nga nagsunod sa kanunay labi na ni Ma'am Maria ang nanas Ma'am Maria des Kaslawat. So welcome mo tanan sa ato ang programa karon. Ako'y balik nimo Pards. Okay, so dagang salamat, Dok. Palihog po ko brother Litoy, palihog ko sa Roselito sa Teniente, palihog ko sa pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan. Mayong adlaw kaniyong tanan diya. Bro, makaklaro ba kung tingo, bro? Yes, klaro kayo, bro, klaro kayo. Mayong adlaw sa inyong tanan, mga igsoon dira ni Cristo. Ako dili si Roselito sa Teniente, Catholic Faith Defender, Cagayan de Oro Chapter. O ani ako mubarog sa negatibo nga side aron pag-supakon ang paminaw mayong adlaw kaniyong tanan. Balik kanimo Roland Pards. Okay, daghang kayong salamat brother Roselito sa Teniente. So i-check sa nato ang atong live kay matod pa sa atong mga kaigsuonan no audio daw. So pero sa akong indicator dire naa may audio, no? Brother Joseph Garcia Haspe, mayong buntag, o Brother Ildefonso Cobel, palihog daw ko comment kung wala bagya po yung audio, especially sa atong mga online listeners karon, Brother Edwin Jimenez sa Church of Christ, bro, palihog daw ko comment kung nadungog ba ang atong audio karon. Matod pa ni Ariel Palma, no audio. Sister Antukin, nagsimula na ba? Walang sound po. So walang sound. So duha ka buok ni confirm. Pero si Brother Ildefonso, si Brother Joseph, wala man sana ni reklamo. No? Atong nato sang i-check sa nato kay sayang ang atong pamahayag kung walay sound. So Brother Haspe, Brother Ildefonso, palihog daw ko, bro, kung wala bagi sound, bro. Daghang salamat, brother. Okay, so naaman, no? Madungog man ang atong sound. So proceed na ta. Kaya i-check po na ko diri sa ako monitor. Ang live na to na naman siya. So ganina siguro basig wala pa toy okay na daw matod pa ni Brother Ildefonso Cobel. No, so mo-proceed ka sa atong debate karon. Mubasa ta sa atong rules and regulation. Okay. Everyone, no?
musubay sa tema, dili mulikay sa issue. Number 2, pakuron ang moderator kung muingon ang moderator na ruling or moderator's time. Ang mga speakers kinahanglan mo hilom. Pwede mo saway. Pwede mo saway Bro, paki-mute sa ko sa microphone mga ikon. Kay kanang kusog kayo ang feedback sa atong kwan. Kusog kayo ang feedback sa atong kaning tawag kaning paki-off sa mic off sa ta, bro. Okay? Kana. Okay, so rule number 3, ang tubag ug pangutana dili mula pa sulod sa kaminuto. Pero kung dili kaabot og sa kaminuto, kinahanglan kinahanglan moingon nga maura na ang atong tubag, so muhatag kita hint no nga maura na ang atong tubag. Number 4, ang categorical question, ang tubag ug pangutana nga ang tubag nga oo ug dili kinahanglan nga tubagon ug oo ug dili. Apan pwede i-qualify ang answer sulod sa kaminuto. Dili kita mulikay-likay, dili kita moingon nga wala sa tema bisag naa sa tema. Number 5, religious debate kini, so kinahanglan nga ang atong pagkarelihiyoso pag kinigsuunay ato kana ipakita diri, so walay atake personal. Atakihon lang ang mga argumento, mga fallacy nga mga nahimo sa estilo sa pagtubag ug pagpangutana. Number 6, maka-record ang mga tagtungod sa dialogo. Number 7, ang video record dili pwede editon kanang himuong katawanan. Mawala ang esensya sa atong debate. Number 8, pwede maskin bisan unsang version sa Biblia, pwede Old Testament lang, pwede po New Testament lang. 66 books or 73 books nga Bible pagkadawaton apan pwede i-qualify sa mga debater kung ang gigamit na Bible translation is sayop. Kinahanglan magpakita sila og ebidensya pinaagi sa screenshot or picturean kung tinuod nga Biblia ang gigamit. Number 9, pag muingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Kinahanglan mo deklarar ang moderator nga wala tubag ang pangutana, una pa mo paingon sa laing pangutana. Number 10, kinahanglan ang pangutana bahin sa tema or topic. So balikon nako ang tema or topic. Pamatud-an sa affirmative ni Doc Blasito Laig, ang 7th day diha sa Genesis 2:3 is absolutely Saturday, sumala sa Biblia o referensya. Number 12, kinahanglan tanang standard nga referensya o dawaton na tanang standard nga referensya. Pwede kini gamiton but subject for review. Kung gidudahan gyapon nga peke ang gigamit nga referensya, kinahanglan gyapon magpakita o kining ebidensya through picture or screenshot. So aduna kita 10 minutes na constructive presentation, muna ang affirmative, paguman follow by negative brother Roselito, then vice versa. Muhatag na pod og stand si brother Roselito, then muhatag og cross-examination for another 10 minutes ang affirmative. 5 minutes ang atong rebuttal mga kaigalaan, muna ang affirmative, musunod ang negative. So after sa rebuttal, kung gusto mo mangutana mga kaigalaan, pwede ta mo pasudlon sa atong GC para makakuhan mo, makapangutana mo live sa atong speaker. Then final stand na to 5 minutes muna ang negative, paguman musunod ang affirmative. So ready ba ta diha mga debaters, brother Doc Laig o brother Roselito sa Teniente? Ready ba? Okay ba ta sa atong rules and regulation? Sige na, okay na mo. Doc Laig, okay ka bro? Nakamute ka ka Doc? Doc? Nakalimutan ko nga nag-mute ko. Okay. Okay, daghang kay salamat. So, ang ato ding moderator karong buntaga mga kaigalaan, ang atong igsuon nga gikan sa Church of God Seventh Day, si Brother Bienvenido sa Sidon Jr. Siya ang mag-referee karon sa ilang duha. Okay? So, mayong buntag pagpaminaw kang Brother Buhing nga paglaom.
nga tulumanon. So alam kas pagsugod. O sa ato nga debate, di na nato langanon kay kung naman tanan, nabasa naman ang atong rules. Ako sab na gipasalamatan ang tanan nga nagasunod dinhi mao nga debate nga paghimuon karong adlaw. So lipay ko nga di naa kamo nagasubaybay sa kanunay mga pinalagang higala nahimo kining dako nga diskusyon karong buntaka tungod dining usa ka pamakong pamatud-an nga ang 70 diha sa Genesis 2:3 Saturday. Inuwagan ni Brother Roslito og absolutely kay ang akong gipasa sa iya nga tema pamatud-an ko nga ang 70 diha sa Genesis 2:3 Saturday. Iyang gisumpayan higala og absolutely. So ang nahitabo nini karon mao ni ang pamatud-an ko nga ang 70 diha sa Genesis 2:3 absolutely Saturday. Sumala sa Biblia og referensya. So klaro dayag nga nabati nga mao kini ang tema mga pinalagang higala. Usbon ko pamatud-an ko nga ang 70 diha sa Genesis 2:3 absolutely Saturday. Now, nganong ako man gipamatud-an higala nga absolutely Saturday o Saturday gyud nang naa diha sa Genesis 2:3. Una nga rason. Unang rason mayag siguro mangutanan niya akong kaatbang karon moingon nga mabasa ba diya sa Genesis 2:3 nga ang Dios nag-ingon nga Saturday. Mao bitaw nga akong pamatudan. No, muna akong pamatudan karon. So ang akong gipamatudan usa lang ang pulong 70. Akong basahon na Genesis 2:3 nagkanayon, and God blessed the 70 and sanctified it because that in it he had rested from all his work which God created and Wala. ikapitong adlaw Okay. 70. And God blessed the 70. Una, ang Diyos ko sigala nagpanalan sa atong debate karon niya anang panalangin sa ikapito o panalangin. Wala ko mag-focus sa yung nagpaki sa ikapito. Wala mag-focus sa debate karon. Nag-incentivize sa Diyos ang 70. Ang ato karong gipokusan higala mao kini pamatuan ko na absolutely Saturday. Mao gayud kini siyang Saturday. Ngano man nga nakahisgot man ko higala. Nganong ako man gipamatudan nga kanang ikapito diha kanang 7th day. Season tong atong pagpamatod sumala sa referensya. So unang rason basihan nato ang Biblia mga pinalagay gala. Ang Biblia nagapamahayag sumala sa Levitico 23:3 sa Easy English Bible. Nagingon, there are 6 days when a person can work. The 7th day is Saturday. Klaro kay gala nga gisgutan diri. Dunay unom ka adlaw nga ang tawo makatrabaho. Dunay unom ka adlaw nga ang tawo magaliho. Apan ang ikapitong adlaw Saturday. Matod pa sa record diri. There are 6 days when a person can work. The 7th day is Saturday. Klaro igala. So kini palang teksto ha, igo na ang akong gipamatudan nga ang 70 day sa Genesis 2:3 Saturday. Nga naman, ang record diri nagingon man, the 7th day ang ikapitong adlaw Saturday. The 7th day Saturday. Matod pa sa record ko ato tiwason pagbasa. A person must not do any work on that day. It is a day when people meet together for worship. You must not work in any place when you live. It is the Sabbath to the Lord, a day for rest. Matod pa sa record sa Easy English Bible, mga pinalagay gala. Matod pa sa record ang ingon. Yan ang adlaw, dili ka, wala kay buluhaton, yan ang adlaw. Unya ang anang adlaw ang mga katawan magakatirok, magakatigom aron sa pagampo, aron sa pagsimba. Way laing buluhaton yan ang adlaw, bisan ata pa kang lugar. Kay kanang adlaw nga ipapahulay.
adlaw na sa Ginoo sa iyang pagpaulay. Pero wala ko mag-focus sigala ining worship. Wala ko mag-focus sigala kinsay nag-worship niya ng ikapito. Wala ko mag-focus sigala kung Hudyo ba ang nagsimba diha sa ikapito. Wala ko mag-focus sigala kung Kristiyano ba ang nagsimba niya ng ikapito. Ang akong gipukusan karon nga sa among debate nga gidiskusyonan, usa lang yun. Pamatud-an ko nga ang 70 diha sa Genesis 2:3 absolute Saturday. Ibasa na ko Levitico 23:3 tungod kay dunay nabasa diri nga the 70 is Saturday. Umana, ang Biblia check na. Klaro na. Nabasa na nako ang 70 Saturday. Opo na akong ipamatud-an. Pamatud-an ko nga ang 70 Saturday. Diya sa Genesis 2:3. Posible mangutana si Brother Litoy Roselito. No, parehas mami ani nga dunay mga to ang among mga pangalan. Kay siya Roselito, ako Blasito. O to nagkasinabot ang duha ka mga to. Ang posible mangutana si Brother Roselito nini. Naa ba diha kanang Levitico 23 mao ba na ang Genesis 2:3? Pwede niya na ipangutana unya. Kay tagaan na itong pagtagan. Okay? Usbon ko, ang record na kapamahayag mga pinalangga mga kaigsuunan ng higala. Matod pa sa Easy English Bible. Pwede niya na i-check. Doon na may siguro siya app niya na. Ang Levitico 23:3 na kanayon, there are 6 days when a person can work. The 7th day is Saturday. Ang akong gipamatudan, ang 7th day diha sa Genesis 2:3, absolute Saturday. Klaro igala. Napamatudan diha sa Biblia. Ari na punta sa referensya. Kaya ato ang tema karon pamatud-an sumala sa Biblia o referensya. So mapamatod ko igala, supay diya sa Biblia o referensya. Ang Biblia ako nang gibasa doon na yung nabasa nga 70 Saturday. Ari ta referensya. Unang referensya mga igala, kalendaryo. Ang atong kalendar karon nagapamahayag nga ang ikapito Saturday. Gikan sa first day of the week ngadto sa 7th day of the week. Okay mo tanaw na atong kalendar. Naguna sa first day, Sunday. Sunod, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ikaunom, pag-ikapito, Saturday. So, ang 7th day diya sa atong kalendar. Ang 7th day, Saturday. Klaro kay gala, nga ang unang referensya pa lang, pasado na. Basin po, mangutana si Brother Roselito nini. Nga kanang imong kalendaryo, unsa man ha, Gregorian, solar, o lunar calendar, na ba na sa Genesis 2? Pwede po niya na ipangutana igala, kay tubago lang po na ko na niya. Okay. Ang unang referensya igala, igo na, check na. Pamatud-an ko nga ang 70 diya sa Genesis 2:3, absolute Saturday, sumala sa Biblia, check na ang Biblia, kaya doon na ko nakasal 70 Saturday. Pag-abot po sa referensya, check na ang pumirong referensya. Kaya ang mabasa sa kalendar, ang ikapito diya, Saturday. Okay na, pasado na ang duha ka Bible o ang reference. Dungaga lang na ito ang reference gala. Ang Easy English Bible Commentary, nagkanayon. God made the 7th day special. God made us like Himself. After we work for 6 days, we need one different day. Just keep in the Saturday, the 7th day in the week. Is special because of this verse. Komentaryo sa Biblia diya sa Easy English Bible igala. Ang iyang komentaryo sa versikulo 3 sa Genesis 2. Ang Diyos naghimo ug pinasahi niya ng adlaw ikapito. Matod pa sa maong record. Sama sa paghimo sa Diyos iyang sa ato ngadto siyang kaugalingon. Yan dire kita gihimo sa Diyos sama siyang kaugalingon. Unya human sa atong mga buluhaton, after we work for 6 days, human sa atong buluhaton na unong kadlaw, magduna tay usa ka adlaw nga pinasahi nga adlaw. Unya mga Hudyo ni pili nining Saturday ang 7th day. Klaro kay gala. Pero wala lagi ko sumala sa kung gisaysay sa unahan. Wala ko mag-focus kung kinsay nag-observe niini. Ang akong gipokusan ni gala nga gipamatud-an sumala sa maong tima. Pamatud-an ko nga ang 7th day diya sa Genesis 2:3 absolute Saturday. So ang ako lang yung bugat ka rason nganong ako duning gipabarog na ang 7th day Saturday. Time na. Oras na. Bro. Okay. Wala ko, sinsya bro, wala ko makita ang relo bro. Wala ko makita.
Okay, Okay na salamat bro, bro. okay na bro, okay na, wala problema. Ah, Okay, so ako lang i-remind no. I-remind lang nato nga ang atong dili nato mo mention og oras. Tanaw na lang mo sa atong time kay ang alarm clock or ang atong time gi-screen share nato sa monitor kay pero okay ra kay wala kayo daghan kay gilatag ang atong wala mo gawas din bro. wala kay mo gawas dyan. Sige lang. Wala kailang kung wala mo gawas din ang relo. Okay. Sige. Okay Sige na bro. bro. Okay, so mumaya sa atong mga kwano kay bibo kayo ng atong chatroom. Maayong buntag kang Brother Gilier Pacana. Matod pa ni Junjun Alcordo. Nadungog daw ni wala daw siya madungog pero mabasa niya mga comment. So imposible po Brother John kung ikaw rin dili ka dungog ang ubang magdungog, no? Brother Gilier Pacana, maayong buntag Brother Gilier. Hinaot nga magpabiling kang buutan. Sister Annalyn Pulanco, maayong buntag brother. Sister, maayong buntag ug sa atong kay Brother John Paul. Good morning po diha Brother John Paul ug kang Sednem Jasan. Okay, matod pa niya nunit diskusyon sa pulong sa Dios. Kinahanglan gyapon binuang nga matod pa niya dili na siya binuang mga igsoon. Itsa pa maning atong kwadri si buhi ng paglaom gawala-wala ang audio lagi so depende na siya sa drive sa atong internet brother. Tapos si Ma'am Susan Patenyo Quebe sa Hong Kong mayong salamat sa pagpaminaw o kang Ma'am Angie Patens. Brother Jerry Laik, basig nga kay itingbaya diha sa imong programa, palihog o dagdag rin sa atong programa. Okay, salamat kayo Roland Pards. Ato pasalamatan ang nagtan-aw karon sila ni Jigo Baldomiro, Rinan Jipre, Hugarap Lopez Dolpe, Tricycad Bayer Max og Donato Barcinas kauban sab ni Ildefonso Cubel og may buntag matod pa napadre og Dennis Carillo, Pioring Narciso, kauban ni Al James, Darwin Rilon o Jerry Bacos Al James. Good morning, Brad Jerry. O si Mark Janre o kauban ni Joseph Rosalita Dulugoen. Maura ni ang atong dugang parts. Okay, so dagang salamat Exong Jerry Laik sa pagkuting kay sa kamaturan. Brother Dan Maasin, buhi nga paglaom, pwede ka mo sulod umya na lang after sa ribatal kung mangutana ka sa atong mga speaker, okay? So, mo proceed ta karon sa atong kwan, brother moderator, bago na ko ikwan mo i-screen share sa nako daan ha. Ya mangutana sa ako kung nakita ba ang akong display. Bro, nakita niyo orasan, bro? Nakita, klaro. Nakita na. Bro. Okay, brother moderator, take over. Okay, salamat. Roland Pards. No? Lanta, padayon ta. Salamat bro kahit sa imong mahirap kayo pagbarog sa imong tema nga imong gipamatud-an nga ang 70 nga makita o mabasa sa Genesis 2 kapitulo 2 versikulo 3 absolutely Saturday malas sa Biblia o referensya. Okay bro, Joselito, andam pa ka pangutana? Okay, acknowledge. Okay. Kung andam na ka, musugod ang imong oras sa imong pagtingog. Go ahead. Okay. Okay, mayong buntag, bro, Doc. Una na akong pangutana, Doc, bisan to mo ni kaning gipamahayag ganina, pero gusto lang ako klarohon base sa pinagis ang pagpangutana. Una na akong pangutana, aduna by Bible version na mabasa pulong Saturday sa Genesis 2:3. Aduna o wala? Salamat kayo. Mutubag na po, Mr. Moderator. Okay, go ahead. Okay, dagang salamat. Agi mo pangutanan ako, Brother Joselito, aduna by version nga mabasa sa Genesis 2:3 ang pulong Saturday. Kung pananglitan og naa Mr. Joselito, anang kuno ni mong pildi ka? Kunaa? Pero wala, ako ipildi. Hinana.
kon pananglital dog naa, ang konon ba ni mo pildi ka? Objection, Mr. Moderator. Objection is granted. Go ahead. Ang iyang gibuhat, dili tupag kundi ang papangutana sa akong response. Ang akong katungdanan mo papangutana. Dili niya katungdanan papangutana. Ang iyang katungdanan mo ang pagtupag sa akong pangutana. Palihog ko kon. Okay, Dok. Okay, palihog kong tubag sa iyang pangutana. Okay, dagang salamat, Mr. Moderator. Ako naguto siya gipangutana po kung okay ba po siya. Mao ni ang tubag. Iya pangutana, naapay version nga mabasang Saturday. Wa gyud siya naminaw nga akong gibasa kaganina is English Bible. Levitico 23:3 nag-ingon, there are 6 days when a person can work. The 7th day is Saturday. Nabasa ang Saturday o ang 7th day. Mao ni akong gipamatud-an diha sa Next question. Objection, Mr. Moderator. Ang Levitico 23:3. Ang ako na spesipikado kayo sa Genesis 2:3. Nato na ba mabasa sa Genesis 2:3? Wala ako na sa Leviticus 3:3. Nasa Genesis 3. Ado na ba, usbon ko po na, ado na mabasa, may Bible version na mabasa pulong Saturday, diha sa Genesis, La, verse 3. latag na, Dok. Or wala. Latag. Dok, diha sa Genesis, Tumahan bilang na pangutana. Mr. Moderator. Okay, tumaga palihog sa Okay, Genesis. salamat kayo. Pulo 3. Salamat kayo, Mr. Moderator. Ang Genesis 2:3 akong gipamatud-an ang pulong 7th day nga Saturday. Iyang pangutana naapay mabasang Saturday sa Genesis 2:3. Muna iyang pangutana. Ang tubag lagi akong pamatud-an nga kanang Genesis 2:3 ang 7th day diha Saturday. Ulata lang kaya ako lagi kang basahan ana ay nakabalaka. No? 7th day akong gipamatud-an diha nga Saturday. So, kung mangutana kag naabag yung mabasa diha, ulata lang kaya ako kang basahan. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection is granted. Go ahead. Categorical question must be answered categorically. Ang pauta adung by Bible version na mabasa pulong Saturday diya sa Genesis 2:3. Lalatag na. Wala. Mo na ang categorical question. Aduna o Dok, Okay, Mr. Moderator. Dok, Dok, 30 seconds, Dok. 30 seconds ang remaining sa 1 minute. Okay. Ang akong tubag lagi, ulat ta, kaya ako nang basahon. Kung mayroon ko ulat ta, naagyo ko'y basahon. Klaro man na. Ang record, ako sang gipamatudan ka ron ka ng pulong 70. Ang 70 akong pamatudan sa 2:3, maunang Saturday. Ang utana kagbabasa ba sa Bible version, ang pulong Saturday. Ulat ta lagi, kaya ako ang nakon. Time. Next question. Tato pa, yung ako'y basahon. Next question. Kadali lang mga brother ha. Ako lang klarohon ang atong oras nga once nga muhudong og istorya ginatime post na ko ang time question na 1 minute kay labi na lang tayo mo objection pero pag uman sa objection ipadayon ako mao nang nay mabilin sa inyong 1 minute dili ta mo restart kun dili ipadayon lang ta nabilin nga oras sa pagtubag nga usa ka minuto. Okay, mao lang na ato lang klarohon mao nang bilin na 30 seconds lang ang nakudlong nag-objection si Brother Isaire or si Brother Roselito, then continue na punta ka another 30 seconds. Kato lang, ako lang ipatinaw. Brother Moderator, go ahead. Okay. Proceed. Okay, Mr. Moderator, paniyo ko glory, Mr. Moderator. Wala tubaga, aduna ba wala siya katungdanan nga mukuan mo paulat sa ako. Akong tubagon niya, ayang katungdanan mutupag sa akong pangutana categorically aduna or wala. Wala siya katungdanan magpaulat sa ako aduna ba o naa. Okay, di ko niya paulat, tubagon niya ang pangutana. Dok Laek. So, categorical. Naa ba o wala? Alihog lang kong gatag sa tubag. Naa ba o wala? O kaan? Mutubag na po, Mr. Moderator. Okay, go ahead. Mutubag na po, Mr. Moderator. Ako, Okay, salamat. Wala mantika. Ako, okay, paminaw rin dito ha, bro. Wala mantika magpahunat. Wala ka pahunat away. Ako lang kang gipasapot nga nga kung gipamatud ang kanang 70 diya sa Genesis 2:3
Saturday na. Imo kong gipangitag Bible verse o kanang version sa Biblia nga mabasa ba ang Saturday. Kaya nang bitaw ka na ko, nalagay ko'y basahon mo niya. Ulat lang. Waman ko maingon mo nga gipaunat. Kaya kung ulat lang ba, basahon na ako na. Wala akong hunat. O tao ko, may kong basahon ako niya na ako'y mabasa. O klaro ana. O, ay sa tingog sa salito na kay ako, maling oras, ka minuto. Ay sa tingog kadali kay musapaw man kanya, di man maayo musapaw. Okay, usbon ko sa pagtubag. Ang akong gipamatud-an nga ang 7th dia Genesis 2:3 absolute Saturday. Karon nangutana kag mabasa ba ang pulong Saturday dia Genesis 2:3. Ang akong tubag nimo ulat lang kay naa ako'y basahon. Okay, Kay na ako'y basahon, nagpasabot na ako'y mabasa. Okay, Kalot lang na pangutana. Proceed sa live ta. Kapag pangalan sa Bible version nga makabasa kita Genesis 2:3 pulong Saturday, makahatag ka or dili ka makahatag? Okay, salamat kayo. Mutubag na comment ng moderator. Go ahead. Mao ni ang tubag. Iya kong gipangayuan o pangalan sa Bible version, makahatag ba daw ko og Bible version nga naay mabasang Saturday diha sa Genesis 2:3. Mao ni ang tubag. Pwede ko na ako nang ihatag unta nimo pero di pa man ako na ihatag karon kay taas pa man atong panahon. Kung ihatag na ko na dayon nimo mahuman atong debate. Munang di lang sana ko na ihatag nimo pero na ako'y basahon. Klaro ana. So di lang sana ko na ihatag ron brother Roselito kay mahuman dayon ng debate. Kung makahatag ko ana nimo munang di sa tamo kumano na tong debate kay sayang kay naminaw. Balik nimo Mr. Moderator. Okay, proceed sa live pangutana. Roselito. Sunod. Makahatag ka ba pangalan sa theologian or Bible scholar nga nagpatag ng Genesis 2:3 literal nga Saturday, makahatag ka or dili ka makahatag? Mutubag na ko Mr. Moderator. Go ahead. Okay, guys ba? Salamat kayo sa nindot kay pangutana nimo Brother Roselito. Makahatag pagkog ngalan sa Bible scholar nga nagmatuod nga kanang Genesis 2:3 Saturday. Pwede ko ti katagaan pero di palagi karon. Kay kung hatagan ti karon mahuman man ding debate. Munang di lang sa kanako hatagan ana. Kaya ang akong gipamatud-an dili man ang paghatag sa mga ngalan sa mga Bible scholars. Ang akong gipamatud-an ang 70 ya Genesis 2:3 absolute Saturday. Wala akong gipamatud. Ang dili ang paghatag sa mga ngalan sa mga Bible scholars nga naghingalag Saturday niya ng Genesis 2:3. Pero kung ganahan jud ka, aw ihatag ko ra na nimo ko dili pagkaron kay mahuman ang debate. O balik nimo. Kalawa pangutana. Sunod. Pangutana na bro. Sayang ang oras. Okay. Oh, Diyos na naghatag og pangalan pulong Saturday diya sa Genesis 2:3 ang Diyos or dili? Salamat kayo sa pangutana. Mutubag na ko Mr. Moderator ha. Okay, go Muna ahead. akong gingon kaganina nga posible. Muna akong gingon ganina nga posible nga ipangutana gyud niya nga ang Dios naghatag bagyog ngalan. Ang Dios lagi diya Genesis 2:3. Ang giingon diya 70. Kanang Saturday ako ni nagpamatuod ana. Ako'y nagpamatuod sa Saturday. Pero ang ato ang gidebatehan kanang 70 nga akong gipamatuod ang Saturday. Ang imong pangutana nakahatag ba di mo hatag ang Dios oy. Ang record Genesis 2:3 ayaw dumagi. Ang record Genesis 2:3 nag-ingon din sa 2:3 and God blessed the 70. So na mo niya itong gidibatihan ang 70. Ngano, kay akong gipamatud ang kanang 70 nga gipanalanginan, na. Mo na diya. So kung mangita gyud ka na, wala talang lagi. Ilang ro dali-dalion kay taas pang oras. Okay, balik ko ng pangutana. Follow-up question. Ang Genesis 2:3 Bro, follow-up question bro. hello. Ha? Kini bang Genesis 2:3? Sige. Kini bang Genesis 2:3? Nagbase pa kini sa adlaw sa tao o adlaw sa Dios? Okay, daghang salamat. Pangutana, mutubag na ko.
Bakit? Ang Genesis 2:3 Okay, salamat Mr. Moderator. Ang Genesis 2:3 wala na ako pamatud-i nga naghatag na siya adlaw sa tawag adlaw sa Dios. Ang akong gipamatudan diya nga kanang Genesis 2:3 dunay 70 nga akong gipamatudan nga Saturday. Usa pangutan ako Brother Rosolito, nganong na Saturday ang akong hubad niya ng ikaduhang inang Genesis 2:3. Nganong Saturday? Pangutan ako di ay po pangutan adlaw ba ng literal o di ba na adlaw ng literal? O di ba pangutan na? Objection, Mr. Victor. Pangutana, una nga akong pangutana, base yan sa adlaw sa Genesis 2:3. Base ba kini sa adlaw sa tao, base ba kini adlaw sa Dios? Na matima ka kung paano na Genesis 2:3 adlaw bakit sa tao o adlaw sa Dios? Categorical question man ni. Pali ko pa patubag. Tubag na to, Mr. Moderator. 35 seconds. Okay, salamat kayo. 35 seconds to answer. 35 seconds to answer. Okay, salamat kayo. Mao ni ang tubag. Ang imong pangutana lagi nako Genesis 2:3 kanang adlaw 70 diya reparado ba na sa adlaw sa tao o sa Dios? Muna imong pangutana. Samtang akong gipamatud-an nga kanang 70 diya Saturday. Wala ko magpamatuod ug asa na sa gi-repair. Gi-repair ba na sa adlaw sa tao? Gi-repair ba na sa adlaw sa Ginoo? Wala ko magpamatuod na. Akong gipamatudan nga kanang 70 Saturday. Pangutan ako sa iyang pagka-Saturday. Ay kung pangutan nag-ana gi-repair. Naon sa magkaloy? Time. Ano Okay, ang pangutana? Last two questions. Okay. Bro, kasto. Okay. Kasi, sanay po ka na. Kining Genesis 2:3 aduna na di ay pangalan sa adlaw ni ini or wala pa? Okay, bakit? Ang Genesis. Salamat Mr. Moderator. Ang Genesis 2:3 ang isgutan diya 70. Kanang 70 akong gipamatud-an nga Saturday. Klaro? Ang imong pangutana naa pa diay isgutang Saturday. Kana laging Saturday ako'y nagpamatuod ana uban sa mga referensya o uban po sa mga version sa Biblia. Klaro man gina. Ako'y nagpamatuod pero nasuwat diya 70. Gipamatuod-an ko na nga Saturday. Klaro man na siguro kung mangita gyud kag Saturday unya na lang lagi kaya hindi mahumanday na debate. Sige, balik ko Objection, sa Mr. pangutana. Okay, objection, Mr. Victor. Ang akong pangutana, aduna na ba'y pangalan ining panahon na sa Genesis 2:3? Aduna na ba'y pangalan sa adlaw ining Genesis 2:3 panahon sa Genesis 2:3? Aduna na pangalan or wala pa'y pangalan ng adlaw na? Ang tubag na ko, Rosalito, tubag na ko. Ang imong pangutana, aduna na ba'y pangalan sa adlaw? 23 seconds, bro. 23 seconds to answer. 23 seconds, okay. Ang tubag mao kini. Ang imong pangutana aduna na ba'y pangalan sa adlaw Genesis 2:3. Ang Genesis 2:3 lagi ang nabutang diha 70. Kanang 70 akong gipamatudan nga Saturday. Ladto pagkasulti kanang nag-isgot og Saturday ako ni nagpamatudan na. Ngalan sa 70. Unya uban sa pagpamatuod sa mga referensya ug ubang version sa Biblia. Klaro magyud na. Pangutan alagi ko Okay, na. time. Okay, next question. Okay, salamat kayo. Ini ba ang Genesis 2:3 ang 70 ba diri basihan ba ang gibasihan ba niya adlaw sa trabaho or adlaw sa semana? Salamat kay sa pangutana, mutubag na ko. Okay. Ang imong pangutana kining 70 nga na-record sa Genesis 2:3, panahon ba ni sa trabaho o panahon ba ni reparado ba ni sa semana? Mali. Tubag. Ang Genesis kapitulo 2 verse. Objection, Mr. Moderator. Go ahead. Okay, ikuan ko no. Tubo niya ang akong pangutana. Balik ka pumutana. Balik. Dili klaro ang tingog. Dili klaro ang tingog. Tama. Balita. Balik ka. Ano ko sa mundo niya ang pangutana? Balik ka paliho. At ni Genesis 2:3 ang basihan ba sa paghihap sa adlaw? Basihan ba sa adlaw sa trabaho o basihan ba adlaw sa semana? Patugtubag. Basihan. Mutubag na ko. Go ahead.
Mr. Moderator, tubag na ko? Tubag ka na. Okay, Brother Rosalito, wala ko pa ibutana. Ako lang girikap gamay. Kaya imong pangutana, kining 70 direct, basihan ba ni sa adlaw sa pagtrabaho o basihan ba ni sa simana? Muna imong pangutana. So, akong girikap gamay, ano masabtan? Mauni ang akong gipamatudan. Kining 70 diri, wa ko magpamatuod kung asa siya gibasi. Ang akong gipamatudan sa inises 2-3, na kanang 70, Saturday lagi na. Wala ko magpamahayag, wag yung kadungog siguro bisag i-review, nga niingon ko, gibasihan siya sa adlaw trabaho, gibasihan siya sa adlaw simana. Wag yung ko magpamatod. Ang nakafocus ko karon pamatod ang nga Okay, time. straight Time. up to yung Saturday. Okay. Klaro mo na. Okay. Time. Okay, daghang salamat. No, Robert, balik na ko kayo mong pagkaon. Yes, daghang salamat, brother moderator. Magpasalamat una ta sa atong sponsor karong buntaga. Purok Kamatuoran would like to thank Mr. Lechonero, ang pinakalami na lechon baboy, anaa sa Island Garden City of Samal. Dili kini matagpuan diha sa Panabo, dili ko di matagpuan diha sa Cagayan de Oro, sa lugar sa atong negative ug samot na sa lugar sa atong igsuon nga moderator sa Lapu-Lapu. Kun dili naa sa Island Garden City of Samal ang Mr. Lechonero, ang pinakalami nga lechon baboy sa tibuok isla sa Samal. Kontakan lang sa nasa 0951-4120-020 o 0965-9269-444. DJK Glass and Aluminum Supply naa sa 212 Holo Street, Bignay, Valenzuela. Provider of mga screen doors, sliding door o any customized glass and aluminum supply. Please contact Ma'am Karen at 0917-324-3356 o sa atong OSS Medical Enterprises, supplier of mga medical supply like empty dextrose bottles, septic open split adult and foam traction knee immobilizer. Please contact Sir Ramil at 0925-518-8275. Purok Kamatuoran would like to please also DPS, Daklan Engineering Supply, diya sa 915 Quezon Boulevard, Davao City. Supplier of mga hardware like cement, paint, steel plate, reform bars, galvanized zipper lanes, and any more. Please contact Engineer Fred at 0917-397-4785 o 0949-865-0597. And Purok Kamatuoran also would like to thank Miss Angel P at Hong Kong, no? Usa sa atong mga sponsor nga naa sa Hong Kong, si Miss Angel P, daghang kay salamat, ma'am. Okay, mubasa sa atong mga komento sa atong mga kaigsunan. Matod pa ni John Paul, Leviticus 23 versikulo 3, walay mabasa Saturday sa isgutan nga Biblia. Matod pa ni Brother Henaro Lofres, Sabbath in the Bible. Sabbath day of worship was mentioned in 90 times in the Old Testament. Matod pa ni dili lang ako batsahon ng mga kuwana kay daghan kayo bro gani tawag gani Brother Hilaro, no? Daghan kayo. At sa pa matod pa ni Ma'am Maria Balog, tubagon na ni Doc, humana ang debate at pangutan na sa Roman Catholic kay pagtapos man sa debate. Okay? So, Brother Jerry Laik, basig na ay kwanda, na ay itimbaya po Okay. sa mga naminaw, Brother Jerry Laik. Salamat kayo. Bro Roland Pards, salamat sa Purok Kamatuoran og niasab tas pag-uting kay Kamatuoran ato mga sponsor mga kapaglaom kay kini nga debate gi live kini sa Purok Kamatuoran og pag-uting kay Kamatuoran. Kini nga atong sponsor mao ang lechong manok, dili lechong baboy, kundi lechong manok gikan sa Bitil. Lechong manok dili makita sa Samal kundi makita lamang diri sa Surigao City. Ang Bitil lechong manok nga kumupalit kag usa pagka pinagtunga nindot kini. Og sa tanan nato mga sponsor gikagawa sila ni Ma'am Maria, kauban usab sa tanan nato nga mga sponsor sa pagpalit og Purple Corn Coffee. Thank you very much. Og naay ko basahon diri kadyot Pards mato pa dinhi
dili man ni kabalo si Rosalito di ay gikan ni Ma'am Icon Villasencio. Patuga-tuga man dili man nga makamao. He gikan ni Miljo Giselle Pipito. Pagkasayon sabton si Nisis Dostre mulikoy pasilitoy. Okay, matupakin say nagdebate ani si Kapaglaom Yoyoy og si Rosalito si Litoy sa RCC kon si FD. Litoy Genesis 2:3 nag-repair ka na sa adlaw nga ikapitong adlaw ipapahulay nga gipahulayan sa Dios. Thank you very much. Okay, so balik ka nimo brother moderator. Okay, daghang salamat bro Parts. So ara na po sa ikaduhang hugna, no? Sa 10 minuto ng panahon sa pag-response sa negative side, gikan sa positive side. Bro, ito andam na ba ka? Knowledge. Kani lang bro, klaro makita pa ang ato screen share na time. Okay, klaro kayo. Ang oras. Klaro bro, klaro. Okay, pag Sige, pag-show mo bro, let mo start ng oras. Go ahead. Okay, yung adlaw balikan yung tanan mga ikalamisyon, no? O nga ma-realize ninyo na sa tanan akong tubag walay direktang sa tanan akong pangutan na walay direktang tubag. So kining mong pagdibatihan, no? Kining Genesis chapter 2 versikulo 3 na matod ni absolute kuno kini Saturday, no? Absolute kuno kini Saturday. Usa kini ka ko nga pagtuo ko nga panudlo kung kini gitudlo man kadto sa ang membro, no? Usa ko ngano man unang-una wala sigida nag-iyap o basis mana pa basis kini sa atin sa trabaho wala kanin klaro dia sa kanin niya na klaro tungod kay ang 7th day ay basis sa semana para mag-itag adlaw sa semana tungod ang 7th day gitawag ka nag 7th day tungod dia na ay required adunay di kinahanglan buhaton required ang required mo ang pagtrabaho kung nom ka adlaw, no? Base sa ingon niya sa Exodus 20 versikulo 11, ibuhat sa Diyos ang tanan butang diya sa kalibutan sa unong adlaw. So nagtrabaho ang Diyos sulod sa mundo. O base sa insugo, no? Base sa insugo sa Exodus 20 versikulo 9, you have 6 days if you can do all. So, magtrabaho ka kung nung gano'n sa base sa adlaw sa trabaho. Dili adlaw sa semana. No? Dili base sa adlaw sa trabaho, dili base sa adlaw sa semana. Kaya buso na gitaw ka nag-adlang ipapahulay, gikan sa pulong pahulay. Nagpasabot ka hago. Diyan ka sa hago. So, this is 2-3 na kilala mga igsoon. Ang 7th day, base sa adlaw sa pagpamuhat, base sa adlaw sa pagtrabaho. No? Dili kini adlaw sa semana para itawag absolute na to sa Saturday. Pero apan ngano man, nga kining adlaw ipapahulay sa mga Hudyo na full man into Saturday, tungkol ini base sa ilang andom sa ilang adlaw sa kagawasan sa gikan sa ito. Deuteronomio Kapitulo 5 versikulo 15. No? O kanang basihan. O diyan Sabat, it also commemoration liberation to his people. Sumo na siya. Mo kanang akong gisupakan na kining dos tres wala diri si Gida nagsugot ang paghanay sa adlaw sa semana. Kano man kung atong basiya isa sa iyong gibasiyan mao ang kalendar mao kini mga igala mga igsoon paminaw kamo kay tagaan ta mo background sa kalendaryo.
unang nag-move na sa kalendaryo mao ang Ehipto. 5,000 ka tuig ng milabay. Ha? 5,000 na ka tuig ng milabay. O gadun na sila napulo ka adlaw sa isa ka semana. O gadun na sila napulo ka adlaw sa isa ka semana. O giadapt kini sa Babylonia. Ang Babylon calendar ana sa between 2100 BC to 2000 or 21st century. O kining Babylon calendar matod pa sa usa ka online nga referensya mo kiningon sa dili ako anya matod ni sa online kay basin yang gamiton ako nun ni. Akong klaron di niya kuha matod kini basihan ni sa online nga referensya. 7-day week originates from the calendar of Babylonians, which turned based on the Sumerian calendar, dated on the 21st century. Oh, nakita ninyo? So ang mga paghanay sa adlaw sa simana, wala na nagsugod sa Genesis 3. Kay pinanggi ba siya niya adlaw sa pagpamuhat at sa pagtrabaho? Pagpangalan sa adlaw, pagpangalan sa mga adlaw, wala, sigida ka na sa mga Hebrewanon. Matod pa ni John Hill, sa theologian o Bible scholar, na ang yang hubad, ang yang siya tawag interpret o kaniyang komentary sa versikulo sa Biblia, sa panahon sa Genesis, sa panahon sa Ezekiel 24, versikulo 2, Son of man, write thee the name of day. That day is the day of week was well as the what day of the month, whether the first day, the second day, third day. For the Jews had no other names for their days as we have. Pinagawang pangalan ang mga Hudiyo kaniadto sama sa atong patunan karon. Kini mao kanyang panahon nga pagkasulungon sila sa mga Babylonia. So, mao diay mga Ehipto nakakuha og idea gikan sa Babylonia. Labi na sa pagpangalan sa mga adlaw. O da pulong Saturday mga higala, ikan kini sa Roman calendar. Dili kini sa Jewish calendar. Pulong Saturday, ikan kini sa Roman calendar. Ang Roman calendar, excuse me sa kanang yan sa tamuha dia karon kadali ibili na ng moderator kay nangita sa kuha sa gawas. Bro, bienvenido. Paki-check lang ko sa time niya. I-continue lang ang time bro kung di po kabalik bro. Ikaw sa pag-timekeeper bro, bienvenido. Okay. Nangita sa kuha kadali. Okay, continue lang ako. Okay, resume. Pakita na ulit sa time. Okay, patayon. Okay, ang pulong Saturday, gikan kini sa Roman calendar. Paghalad mo po sa ilang Diyos kasi Saturn, kasi Diyos, no? Ang Roman calendar, nagsagod natin 700 BCE. Pa doon na sila yung mo. Adlaw sa usa ka semana. No? So, kanang mga igala mga itoon, nga kining Genesis 2:3, imposible nyo kini mahimong Saturday. Nga naman, dili basihan ang 7th day, ang word 7th day, para ato nang i-connect sa Saturday nga mo 7th day calendar to kay dili kalendaryo ang basihan meaning Genesis 3. Dili po sila ang basihan meaning Genesis 2:3. Ang basihan mao ang adlaw sa pagpamuhat sa Dios. Walay pangalan ang Genesis 2:3 ug walay nakahibalo ug unsa ka ng adlaw. Isa mao kana ang pagkamatuod. Kumuingon ka ang panudlo nga Genesis 2:3 mao ang Saturday, absolute Saturday, heretiko nga pagtuo, heretiko nga panudlo kung kini gitudlo man. No? So kini dako kayo nga sayop mga igalang person. Kay wala pay pangalan ang adlaw sa mga adlaw ni ining panahon na. O wala papod maimbento ang kalendaryo ni ining panahon na. Wala pa ganay imbento.
Hinumduman nato nga si Adan nabuhat sa ikaunom nga adlaw. O kanang pagbuhat wala i-record sa Biblia nga si Adan gisultihan sa Dios nga ikaunom na siya sa kadlaw gibuhat. O wala po i-record sa Biblia nga nasayod si Adan nga ikaunom adlaw siya nabuhat. No? So mga igala, mga igsoon, ato yung sabton pagtarong ang Biblia. Wala magsugo ang Diyos nga mag-iyapag pito ka semana, pito ka adlaw sa semana. Kundi ang sugo sa Diyos, magtrabaho ka gunot ka adlaw o kung ikapito ay pagtrabaho pagpahulay. Tungod kay ang basihan, iyap sa adlaw, mao ang pagtrabaho. Dili basihan ang adlaw sa semana. Wala ang tanabasi sa Diyos. Wala po gisugo sa Diyos. Wala po suguan sa Diyos nga nanog sa todiyang 7th day. O base sa iyang pamayag, iya kining dugang-dugang. So iya ra day kini. Dili iya sa Diyos. Kung iya kining ipa-implementar, so sa ato pa, kini huna-huna sa tao o dili huna-huna sa Diyos. Huna-huna sa tao o dili kini huna-huna sa Diyos. Busa mga itala, mga igsoon, ato ini batunan o pagasabton pagayo. Kung lantaw na to, kutik kaya na to, unsay basihan sa 7th day. Di nila makaduog tag 7th day automatic Saturday. Di nila 7th day Saturday. Tungod kay ang 7 days sa Biblia, nagbase sa kana sa unong kadlaw. Bro, lito. Oh, kaya na? Mas na ang oras. Sagot na. Okay, kape. Salamat. Yung itong response, no? You can check po sa website. Okay ba ito sa pagpapaya? Bro, Jere. Ay, salamat kayo. Tambaya sa nato ni ato nga mga igsoon nya si Sir Reynaro Lopres og si Tido matupan niya ang Ginoo nagsulti nga ikapito 7th day. Maong adlaw igpapahulay ang Katoliko mo'y gahatag og ngalan nga Saturday Sabado sa ikapito ka adlaw gikan ni Brother Hinaro. Ang Gregorian calendar nagtug-an nga ang ikapitong adlaw mao ang Saturday El de Punso Cubil. Padre, si Bro Litoy di ay kaatbang, si Remy ay punoschis. Aljon Fernandez nagtanaw kang Rosilio o ni Lovely Bo. Si Litoy, unsa man day ng adlaw ang ipapulay sa Dios nga imong gibasyan no wala kay basyanan. Gikan ni Milibalye Icon Bilesincio. Pag-sure Brad Litoy oy, gikan ni Bilesincio. Mao ni Mr. Moderator ang ato nga mga nagkomento karon. Okay. Salamat. O sa mga pangutana. Lain. Hello. Bro. Okay, pwede na mangutana. Okay. So, Yes. Ato sa mag-timer. Sa itong mag-ano, Ang surat niya. minutos. Go ahead. Okay. Unang pangutana, Brother Litoy. Matod pa nimo sa imong pangutana na ko kaganina nga Genesis 2:3 doon na ba'y mabasang Saturday. Kato tininuod nga imong pangutana nako nga nangita kag Saturday or wa ka mangita anang Saturday. Basta akong sa nimo. Kung sa akong ipauta na, nangita ko kanimo Bible version, nangita ko. Nangita ko Bible version nga mabasa sa Saturday. Sa Genesis 2:3. Wala ako nag-discuss ng texto. Kung explicado sa Genesis 2:3. Okay pa. Follow-up nga pangutana. Kay nangita man kag pulong Saturday sa Genesis 2:3. Kung doon na ko'y mabasa sa mga version sa Biblia,
nga ang Genesis 2:3 dunay Saturday. O yun na nimong pildi na ka. Wala akong mo yun na pili na ko, kundi ako lang tao kung sa kanang version. Sa kanang version na pangitaon ako, lang taon na ako, kung sa kanang version. O kanang tubag. Ang pangutan ako'y mapasa o mapakita nimo nga version nga nagisgot o Saturday ang dati pong dinaga. O yun ka na o dili? Ang ako basta akong tabagayin na wala dili ko mga nga pili na ko tungkol ako lang tuyo nangita na ako Bible version para mas suta na ako. Ang akong kuan is pakita man kung ano na Bible version. Mo ka na akong kuan na mo kaya akong tubag. Mao gani ang putanan nako kay di man kamo ang hindi ka pero mo yun na nimo kung doon ako'y mahatag na doon na gyud ay mabasa. O yun ka na or supako nimo. Sutaon sa nako ayan ako uyunan. Sutaon sa nako ayan ako uyunan. Dili na ko basta-basta mo uyun without reviewing the evidence. Aba. Okay, salamat. Kung na iitinin niyang mapakita, ilabi na o makita yun na to. Kung doon na makita nga ebidensya, o yun na ka, nga pildi na yun ka na. Dili lagi atong pagpapahaturan. Dili kung sa tawag sa dili na kung kan pakita ko na to kung doon na may Bible version nga sulti ka na siya sa Saturday. No? Okay, salamat kayo. Salamat kayo sa imong tubag nga dili gyud ka mosugot nga mapildi. Follow-up nga pangutana. Imong gisgutan ang kalendar sa ganina. Okay. Gisgutan mo ang kalendar. Okay. Pangutana. Unsa may ikapitong adlaw sa atong kalendaryo karon? Unsa may ikapitong adlaw sa atong kalendaryo karon? Tubag. Okay, tubag. Ito nga sa kalendaryo karon mao ang tawag Saturday. Ikan sa po nga Saturnus Dies nga gihalad ngadto sa Diyos sa mga Romano. Kini ang kalendaryo wala ka na basi sa Diyos nga kana mo ibasihan. O wala po kalendaryo sa panahon sa Genesis 2:3. Wala po kalendaryo sa panahon sa Genesis 2:3. Kaya kalendaryo nga atong gigamit karon Gregorian calendar nga namugna niya atong 1582. 1582 dugay na kayo. Nya ang disgutan na to mao ang creation. Walay kalendaryo sa time panahon sa creation. Okay, follow-up nga pangutana. Kay uyonan man nimo nga ang ito diya sa atong Gregorian calendar Saturday. Mooyon ka karon nga kanang ikapito di idea ipamatud ang Saturday. Mooyon ka na. Kapito sa kalendaryo Saturday pero di na uyunan nga ang Genesis 2:3 na 7 media nagpasi sa kalendaryo. Toki wala basihi ang kalendaryo niya na kay wapay kalendaryo sa panahon sa creation. Okay, salamat kayo. Mupalo po pangutana. Matod pa nimo uyonan nimo nga ang ikapito Saturday. Pero di ka mo uyon kay wala pa Genesis 2:3 ang Saturday. Kay wa pay kalendaryo. Kung akong mabasa lagi nga Genesis 2:3, doon na word nga Saturday. Uyo na ka. Natubag ko na ang pangutana sa ganina pa. Bali, redundant, same question si Manser. Ipalo ako lang na. Same question si Manser. Okay, follow up na pangutana. Kay matod pa nimo, natubag naman nimo na. Ang imo bang tubag nagapatuod nga wala gyud mabasang Saturday? Or na ay mabasang Saturday na kung di pa matudan? Natubag ko na ng gyapon kana. Kinanglan sa tao ng ebidensya kaya ayan na to uyunan. So tao ng ebidensya wa pa kay nahatag na Bible version so wala piyangay pag-uyunan o wala pa piyangay nga pagasapakon. Kaya wala ebidensya nga napakita. Absence of evidence. Mo, brother. Ani sumpay pa man
Okay man na? Mapalawag na ko? Okay, go ahead. Matod pali mo, Brother Rosilito, wala pa ko'y napakita nga ebidensya. Munang wa pa kay gisupat. Bot may pasabot sa imong gisulti nga wa ka busupat kay miuyon da. Naminaw pa pala sa tubag, di unta kay mga tanana. Walay angay uyunan, walay angay supakon, kay walay ebidensya. Opinion, absence of evidence is result of opinion. Both opinion are equal with the absence of evidence. Okay, manaka, kay mangutana na po ko. Pamahan tubag. Okay. Mangutana. Matod pa nimo, walay ebidensya. Kung makahatag kong ebidensya nimo lagi. Atong basahon ng ebidensya. Muyo na ka, na doon na yun ay mabasa. Ang akong gisulti kanimo paminawa, ayaw usba nga akong gisulti kanimo. Kay kasagaran akong pangsulti, imong gawin na usap. Objection, Mr. Tayo. Moderator. It's my time. Ako 1 minute. Go ahead, go Ako ahead. 1 minute. Objection. 1 minute. Okay, kautsi ko, bro. Rosalito. Huwag na rin kumiyong sukat. Last 2 minutes and 46 seconds. Wala na ko usba ang imo, ha? Nang tana ko nimo. Tubada lang. Objection. Oh. Bahay, under objection. Wala ko niya usba. Pero klaro kayo lahi ang akong gitubag, lahi ang giyang gisulti. Busa na kayo ko yung giusap. Busa akong giklaro sa kahanginan. Objection ba ako? Objection ba ako? Busa akong giklaro sa kahanginan o sa naminaw nga ang akong tubag, yung giusap. Para ako ipaibalo nga, klaro nga yung giusap ang kwan. Yung lahi sa akong lahi sa akong gitubag, lahi po lang yung pamakaya. Okay, so palihog mo, ruling yan. Klaro mo ng pansulti. Okay, objection. Akong iklaro. Objection, go ahead. Counter objection. Akong klaroon. Akong ipangutana niya. Bakit sa iyang tubag? Nagkusad ko siyang tubag. Nangutana ko, ang imong katunda, nagpagtubag lang. Brother Rosalito. Walang tubag na to. Gitubag, counter objection, Mr. Moderator, gitubag na ako siya. Pero ang problema, ang akong tubag yung gaw sabon. Okay, proceed tayo sa question. Ano ka? Okay, last 2 minutes. Okay, salamat 46 kayo. seconds. Ang nabili sa oras. Pangutan na, bro, Dok. Okay, salamat kayo. Okay. Ito pa mo, Brother Rosalito. Nangutana ka sa ako kaganina o naaba ko'y mahatag nga pangalan sa Bible scholars nga nag-gisgot Genesis 2:3 nga Saturday. Naaba. Kung akong mahatag di mo karon ang pangalan, muuyo na ka nga naagyo di ay naghatag og Saturday diya sa Genesis 2:3. Bakit sa imong gipangayo? Ako nang supaon kinsa nga Bible scholar o theologian sang naghatag. Kaya na ako uyunan, kaya na ako supakon base sa yang tumpayag. Waman pa makagilatag, wala pa makagilatag, wala kaya nga, wala pa kuya angay supakon, wala pa kuya angay uyunan. Kaya wala makagilatag. Gusto na mag-uyunuin kung naisod mo supakon, wala pa makagilatag. Question. Supakon sa nako. Sunod pangutan. Ay, sunod pangutana. Okay, salamat kayo. Matod pa niya, nga iya sang sukaon. Yang sukaon kung naabagyoy sa nga Bible scholars. Kung maghatag kong pangalan karon sa Bible scholars na nagpamatuod, nga ang 70 Saturday, imo pa ang sukaon or humana ang debate? Dili enough nga ang Bible scholar mingon 70 Saturday, kung dili ang akong gipamahaya, ang akong gipangita, nga Bible scholar nga nagpadayag nga kanang 7th day dia sa Genesis 2:3, espesipikado, Genesis 2:3. Papasa ang Baro lang, last 1 minute. So, human-ane, proceed ta sa duha ka panguta. Ipadayan, bro, ito. klaro sa iyang komentaryo nga Genesis 2:3. Absolute ni Saturday base sa tema. Kana uyunan ako baka na akong tubag. Doon na pangutan na, bro. Salamat kayo. Doon ka, doon na pangutan Salamat na. kayo.
Doon na nagkapungutan na Okay. bro. Mato na din mo. Ay, sige, Brad. Sige. Salamat. Right? Mato pa ni mo, muoyo na ka kung ang Bible scholars katudlo gyud ya base Genesis 2:3. Mo na imong giingon ka ganina. Nga absolute Saturday gyud siya. So, muoyo na ka. So, kung muoyon ka, kung doon ako mahatag, ang akong follow-up nga pangutana, umana ba ang atong debate ana or magdebate pa kita? Ikaduha, so akong tubag. Magdebate po yapon kay wala kay gilatag. Mga ebidensya. Sa taon sa lagi nato, wa pa man kay gilatag. Sa taon sa lagi nato ang ilatag, ayan ako yun. Kay lisod man sa kay magkuyon-uyon ko magsupakon pa yung kuyon na magsupakon. Latag sa ebidensya. Ayan nato ang yun na supakon. Okay, salamat kayo. Okay, katapusan. Mana ka na? Napangutana. Dodo. Last question. Okay. Di naman klaro ilang tingog. Pero man. Oh, mura nagrego. Nagrego na sila. Signal. Gahi bro. Okay. Sabat Britannica ang ebidensya. Ang reference. Sabat Britannica. Pwede nyo na i-check sa www.britannica.com. Ang usa sa mga pamayag diri nga ang 7th Saturday tumala sa ikapitong adlaw nga ang Diyos ni Paulay. Tinuod ni o bakak? Wala na. Rolito. Lo. Ano mo tubag si Litoy? May basiya, may pangalan sa adlaw panahon niya to. Kaya ang pangalan sa adlaw sa mapulot na. Kategorikal. Ang ako pangutan na klaro mo yun na categorical mo lang ang pangutan na Ipatubag tol. kaya makita mo na sa Sabat Britannica. Ang ako pangutan na beginning 70 skutan dire nga nag-refer sa 70 on which God rested after completing the creation. Ang pangutanan ako, tinuod bali o bakak? Tinuod bakak? Clarification, Mr. Moderator. Clarification, Mr. Moderator. Okay. Clarification, Mr. Moderator. Right. Pwede ba ako sutaon sa una, makita na to diya sa atong GC para ayan na to tubagon kung tinol pa yung pamahal base sa referensya niya. Sutaon sa referensya. Kaya na to tubagon, base niya lahi ang referensya, lahi ang yang gisulti. Pwede ba na ako, Moderator? Doktor, Ay. chat. Screenshot ni mo. Ako kapata mo, kanina ni. Sorry, pero pwede nyo i-take niya Screenshot ni mo imong share sa atong group chat. www.britannica.com. Kaya i-type lang ang The Sabbath. Ako kapatid, pwede nyo i-check. I-check lang, i-check. Dito, i-check lang, palihog. The Sabbath Britannica. Nag-search pa sila, Mr. Moderator. Okay. O, basa sa takadyot. Sige. Kung gusto mo timbaya, kay ato pagbuton si bro ito kung na-search niya. Okay. Ato pa ni Mili Valle Icon Vilencencio, tubaga ang pangutana Litoy, ayaw pagkomentaryo. Maura ni mutubag sa pangutana nga mo komentaryo pa nga ang imo unta katungdanan Litoy, maura man ang pagtubag sa pangutana gikan ni Mili Valle Icon Vilencencio. Technical na.
Rosindo Makiputin, ayaw dugaya basahan na aron masita na niya o masuta niya. Ronald Sabugo Garzon, Tata Maglinte o pato pa ni Rosindo Kabulay og ni Litoy, basahan na yoy. Okay na usab mato pa ni Icon Villasencio, Litoy, klaro ang pangutana, ayaw naglikoy-likoy. Okay, mao ni ang nagkomento sa atong pag-utingkay sa kamatuoran. Si Fred Gilog naingon pod Genesis 2:3 og Exodo 28 managsama ba nga adlaw o lahi nga adlaw? Gikan ni Fred Kilog. Okay. Rosindo Makiputin, basahan na, likay na magbasahan na. Categorical question na kana Litoy og ipatubag yod. Okay, mo ni Mr. Moderator, basin nakahiling na sila sa ilang document niya. Okay, salamat, Bro Jerry. Bro, Lito, mo nang na-check to Lito. Clarification na ako, bro. Ako basahon, bro. Okay. Ang basahon, ako na yung ipasabot, ha. Shabbat, Hebrew Shabbat, from the Shabbat is or this is day of holiness and rest observed by the Jews. May sunset Friday, nightfall of the following day. The division of the biblical story in creation, and where it was the evening, there was a morning. Genesis 1:5. Paning mo si pasabot. Nalibro. Na may bata diya, Mr. Moderator. Rodo, ikali mo palihok. Palihog kong pahilom sa bata kay mas dako og tingog ang bata. Okay, palihok sa sa inyong mic. Katong Hello, bro. Okay na, bro. Okay na. Asa na to napin? okay lang question. Clarification ko, bro, Roland. Clarification ko ba? Brother Litoy, Paguting ka sa yung reference yung magigamit. Gusto ko tingkayan. yan ang the Jewish Sabbath. Ako basahon na. Ako basahon gayon dire. The Jewish Sabbath from Hebrew Shabbat to read is observed throughout the year on the 7th day of the week, Saturday. According to the biblical tradition, it commemorates the original 7th day on which God rested upon completing the creation. Kana nga words. Okay na. Okay. Tubag. Kana nga words. Tubag. Wala ka na nag-isdot sa Genesis 3. Busak ka na, nag-isdot ka na sa Jewish Sabbath. Naripirado ka na sa Deuteronomy Kapitulo 5, versikulo 15. So, of course, kaya tayo ginikwad ng Diyos ay 20, versikulo 9. You have 6 days in Shabbat. You have 6 days which can go your work. Buhat ka na sa tutlo. So, hindi ka na repirado sa Genesis 2:3. Dito ka na sa Jewish Sabbath. Repirado ka na sa Jewish Sabbath. Dili ka sa Genesis 2:3. Ang ato po at atong subject matter mo ang Genesis 2:3. Dili ang Jewish Sabbath. Okay. Mo ka na Palap. Dapat palap. Okay. Okay, salamat. Okay, Bro Park, balik sa na ulit mga panahon. Okay, daghan kayong salamat, brother moderator, no? Pasensya to, nawala na kay nangita sa kuha, importante kayo. So karon after sa atong rebuttal mga kaigalaan, naatoy gusto mangutana si brother Dan Masin, nabutag naa pa ba si Dan Masin? Kanang gusto diha mangutana sa atong mga speakers, no? After unya paki lang mo comment lang mo dire sa atong tawagan ni comment lang mo dire para matagaan na to pagtagad ang inyohang ang inyohang mga pangutana. So comment lang mo para pasudlon ta mo sa atong group chat, no? Nagpalinya na si Buhi na paglaom, si brother Dan Masin. So mubasa sa tao kining tawagan ni komento matod pa ni Ma'am Maria, Sister Maria Balog. Creation ang gihisgutan diha gikan sa Genesis 2 hangtod sa 3. Hangtod pa ni
Susan, dili daw kabalo mo is agoy. Ang Dios di ay nagpahulay, dili ang tao. Matod pa ni Ma'am Susan Bateño Cueve. Ania ang Catholic book, ang Catholic Bible scholar nga gipamatud-an nga ang Saturday ang 7th day. Matod pa ni asaman to. Adara di ay. So taas-taas man iyang kuano. So question, which is Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Okay, why do you observe Sunday? So daghan kaayog kuan si Hinaro Lofres nga gipanglatag. Okay, Dudes Putian Dunal. Si Dok Laeg murag abogado, ayaw pag inabogado Dok, estilo man na sa abogado imuha ba? Okay, matod pa ni Docs ni Dudes Putian Dunal. Ipagawas dayon ang gipangayo sa CFDO, matod pa ni Ma'am Sister Annalyn Pulanco. Sakto gyud ang CFD kay sa Genesis 2:3 dili nagpasabot og Saturday. Matod pa ni Ma'am Annalyn, El Defonso Cobel, ang maayong balita Biblia sa adunay Deuterocanon nagtugan ang ikapito mao ang Sabado, makita kana sa listahan sa pulong Juan 17:17 ang pulong mao ang kamatuoran. Okay, Eden Galisa Misa, bro, ayaw igna nga heretics teaching kana, bro, kay God is so wise to be mistaken. Wala gipalibog sa Dios, ikaw lamang ang naglibog-libog. Wala man ta problema bisan unsa jud ang base of today's calendar. God understands. Maayo brad Peter Bindon kay naminaw di ay ka. Matod pa ni Edwin Jimenez. Okay. So daghan batag mga kwano, so katong gusto nga mangutana after sa ribatan, PM lang mo kay pasudlon ta mo sa tong GC. Brother Jerry Laeg diha sa pagkutikay sa kamatuoran, palihog kog dakdak sa mga komentaryo diha sa atong mga kaigsunan. Okay. Matod pa din salamat kayo ka Pards. Milibilia Icon Villasencio dagma na wa na pildin na guslitoy. Okay, usab si Yap de la Piña. Si Yap Efren de la Piña nagtan-aw sab. Likoy asay tinuod ani, likoy o litoy tubag gikan ni Peter Pindon. Fred Kilog, ang Exodo 28 na ay mabasa nga Sabado, letra po letra. Ang Genesis 2:3, managlahi ba ang adlaw si Genesis 2:3 o Exodo 28 nga parehas raman creation? Okay, maura ni Pards. Okay, daghang salamat Brother Jerry. So balik ta kang sa tong moderator. Okay, daghang salamat bro Bart. So ako pagpadayon ato sa debatan, una affirmative side. Bro, Leocos Puras, bro. What? Minutes? Yes, go ahead. Okay, salamat. Sa imong 5 minutes lang, bro. Okay, bro, 5 minutes lang. Yes. Ang pinasan, 5 minutes kapon. 5 minutes kapon. Okay, sige bro. Final stand. Sa imong partido, musuko na yung Okay, daghang salamat kayo. Okay. Mga pinalagay higala, akong gipangutana sa Brother Lito, niya ng Genesis 2:3 kung doon ay mabasa, uyunan na ba niya nga pildi siya? Di man siya mauyon nga pildi siya, pero uyon na siya na nga doon ay mabasa. Okay. Akong basaw na ubang mga referensya mga higala. Isgutan din sa Collins English Dictionary. The definition of 7th day. On the 7th day, Saturday. Patod pa sa Collins English Dictionary sa Collins higala nga ang 7th day, Saturday. Ipawag na nila. Ang Merriam-Webster Dictionary or Webster Dictionary, yung definition of the 7th day, advocating or practicing observance of Saturday as the Sabbath. Klaro man na mga padalagay gala. Unya, doon na pa compact Bible commentary nag-ingon. Ang compact Bible commentary, the Sabbath is Saturday. The next day is the first day of the week, Sunday. So, iprove na nila higala nga ang ikapito, Saturday yun na. Unya, waway problema si Brother Lito ani sa kalendaryo kay yung okay man siya nga ikapito Saturday. Di lang kuno na sa Genesis. So, doon ay mabasa nga angay basahon ni Gala nga iyang gipangayo sa kuha.
ang iyang gipangayos ko mabasa bagyod sa Genesis kapitulo 2 versikulo 3 ang pulong Saturday. Mo ang gipangutana. Kanya mo puli akong gipamatudan. So, mo ang record sa balaang kasulatan ang nagpamahayag may tungod sa iyang pangutana na pagkayon. So, na-iyag dire, nag-ingon dire kaganina, ingon siya dili ko nun ireparado sa Genesis 2, pero nag-ingon, no? The Sabbath Britannica, the Jewish Sabbath from Hebrew Shabbat, Toris, is observed throughout the year on the 7th day of the week, Saturday. According to biblical tradition, it commemorates the original 7th day on which God rested upon completing the creation. Creation man eh. Ang dimension din creation. So, nagpapagkasulti, ipamatudan nila nga kanang 70 days sa creation, Saturday na. O doon ako ibasahon ni Gala. Nagplano ko nga ako ni basahon, katapusan na. No, katapusan na, pero daga mga request nga basahon ko, no? Pero mas mayo yun sa final stand ako ni basahon. No, final stand na lang ako ni basahon. Basahon ako ng Levitico 23:3. Kay naman di ang 70 Saturday. No? Gibasa na na papel na ang mga reference. Nabasa na tanan. Ngunya ang iyang tubag aw mutubag lang siya igala nga iya sang sutaon. No, iya sang sutaon. Na ang lisod ani ako lang sigurong video ko ni pag-abot sa time mga igala. Sa final stand na to, video ko na lang nako ni. Kunya tan-aw na lang ninyo kay makita man ninyo kung ma-video. Tan-aw na lang ninyo unsang klase sa Bible, kinsay magsusulat, kinsa nga Bible scholars para makita lang ninyo igala. Okay, balik ko na to. Ang akong tema pamatud-an ko nga ang 70 diya sa Genesis 2:3 is absolutely Saturday. Uspon ko kining akong gipamatud-an nga 70 Saturday ni. Muna akong gipamatud-an. Idungagan ni Brother Lito o absolute, no? Duha maming affirmative ani. Kaya siya may nagdugang sa absolute. So, ini nga tema na ko mga pinalagayson, pamatud-an ko nga ang 70 sa Genesis 2:3, naka-focus min sa 2:3 sa Genesis, Saturday na siya. Ako'y nagpamatuod. Akong gipamatudan, matud pa niya, heretic ko no siya nga teaching. Di ba na heretic ng Genesis 2:3? Pag-debate dito kung basahon ako dito. Debate galing ni, doon ay pamatuod. Doon ay basahon, doon ay pamatudan. Debate bitaw ta. Kaya kung basahon pala ako dito, man namang debate. Munang di lang sana ako basahon diya. Kaya hindi sa mahuman ang debate. Kaya ganina na ang nauman ang debate, kung ibasa pa ko na yun, kaya mo may mong gusto. Okay? Usbon ko, ang God blessed the 70. Ang ipanalanginan sa Diyos ang ikapitong adlaw. Uman siya pagtrabaho ng kadlaw. Kining ikapito matud pa sa record sa reference sa Sabbath Britannica. Mao ni ang original 70 on which God rested upon completing the creation. So klaro igala. Klaro kayo nga kining 73 nga Saturday mao ni ang sa original na 70 na ang Dios nagpahulay. Human sa iyang paghimo sa creation, paghimo niya sa kalibutan. Human sa iyang paglalang. Ni pahulay ang Dios. Mao ni ang 70 nga ginganlan og Saturday. Ang naghatag Saturday matud pa niya ang Roman calendar na siya. Naghatag Saturday ang ikapito. Wala man may problema na asa na nagikan ng kanang kalendar iyang gisaysay ganina. Nagikan sa Egypt ngadto sa Babylonia hangtod nga 1582 ang Gregorian calendar. Wala may magdebate sa mga tuig sa paghatag kalendaryo. Ang akong gigamit ang kalendar tungod kay ang kalendar nagpamahayag ng ikapito Saturday. Ug ang Genesis 2:3 ang ikapito diya isgutan. Muna nga akong gipamatudan nga kanang gisgutan nga ikapito kanang 70 diya sa Genesis 2:3 mo nang Saturday. Kay matud pa sa kalendar 70 Saturday man. Matud pa sa Bible commentary sa EC English, yung diri God made the 7 days special. God made us like Himself. Yung diri after we work for 6 days, we need our different days to skip in the Saturday, the 7th day in the week. Klaro mo na. Ang mga audio mo nagkantay no ato, pero wala kami magdebate sa mga audio. Ang among gidebatihan kining ikapito nga Saturday, kining 70 nga Saturday. Muna among gidebatihan.
Unya gipamatud-an sa daghang kaayong mga diksyonaryo, ang Merriam Dictionary, ang Merriam-Webster Dictionary. Definition niya sa 70, advocating or practicing observant of Saturday as the Sabbath. Klaro man na higala. Klaro man na diya. Ang definition sa 70. Okay, Doc. Okay, so sorry kayo ha, kaya ang time, kaya na 10 minutes na ko ba, 5 minutes ram na itong rebuttal. So, ano yung nabilin nga 4 minutes. So, ato na lang ning i-time, bro, no? Baski napakapila na itong isa ka minuto ang imong oras. Nakalimot ko nga rebuttal naman dahil ni. So, pasensya kayo. Na-set dyan po na ako sa 10 minutes. Okay, so, brother. Sige. Okay, brother Benvenido, bro. Paki-take over, bro. Okay, relax bro parts. Batok kita natin nga ako. Kaya mo naman. 6 minutes ang imong nakuha. Kaya ako makabantay 10 minutes. Okay, sige lang. Awak ko niya po yung problema niya. Sunod na po ko sa Rilo, bango pa mundang. Okay, bro. Lito. Okay, knowledge, sige na. Okay, sige magtingog. So, kung natin mo, pila to kami no parts. 5 minutes. Okay, 5 minutes. Okay. Okay, mga ikson, mga igala. Kiniyatong bang mga kung mabantayan ninyo ang iyong mga argumento, dala gulat-gulat na lang, no? Kaya antod karon, wala niya mahatag ang Bible version na mabasa ang word for word nga Saturday diya sa Genesis 2:3. Wala niya mahatag. Ug wala po siya makahatag og pangalan sa theologians. Nagpadayag ka ng 7 day diya sa Genesis 2:3 literal na Saturday. No? Tungod kay pila ka adlaw na kung ginapangita ka ng mga duha ka butang mga igala, mga igsoon, wala gid ka na ako na nakita, no? Sa mga Bible scholar, mga ancient Bible scholar, o mga early Christians, wala gid sila nagpadayag nga kanang adlaw sa Genesis 2:3 Saturday. Ano? Gani, igamit siya og Leviticus 23, versikulo 3, kana siya, mga igala, mga igsoon, pipirado mo kana sa Sabat sa mga Hudiyo. Unsa man dayon sabat sa mga Hudiyo? Klaro, nga remember you were slave in the land of Egypt. The Lord your God stretched out his hands to keep out from the land of Egypt. So, therefore, you are commanded to keep Sabbath. So, mo ka ng rason, mga igala, mga igsoon, nga mga Hudiyo, mga Israelita, nagkeep og Sabbath, isip paghandom o commemoration the liberation from the land of Egypt. Kung kana Saturday man, na full man sa Saturday, kana, preparado ka na sa Sabbath, sa mga Israelita, nga mo'y paghandom sa mga sa ilang paggawa sa Egypto, dili ka na preparado sa Genesis 2:3. Recalling lang sa creation, tungkol kaya ang mga Hudiyo, kinanglan sa mo trabaho gunong kaadlaw. Basta sa Exodus 20 verse 11, ang nagtrabaho sa unong kaadlaw. Ang mga Hudiyo, sa pagtrabaho gunong kaadlaw. Wala mag-ihap ang mga Hudiyo adlaw sa simana, kundi nag-ihap sila adlaw sa ilang trabaho. Ay sila magpaulay. Hindi man ka mo paulay kung dili kahago. No? So, kaganina, ganda ito nagulang mga igala, mga ison. Gani, dili ang Diyos may naghatag pulong Saturday para imong ikonektar diya sa Genesis 2:3 nga iya ka ng buhat. Iya ka ng creation. Dili gikan sa Diyos ang Saturday, mga igala, mga ison, para imo ka na ikonektar diya sa creation. So gani, yang kung man kaya kinigitugan og Saturday, sa ato pa iya ra kini. Gani di kaya siya motubag kung kini ba adlaw basi ba sa adlaw sa Dios o basi ba sa adlaw sa tao. Kay Genesis 2:3 mga igal, mga igsoon, wala pa sa kaunong kadlaw ra man ng tao. So katong the previous days, kinsa man tong kaya pa may tao ato, katong 5 ka adlaw nga creation. Kinsa man tong adlaw? Mo may tao ato. No?
Mo ka nang bas ka ni sa adlaw sa tao. Yung siya layo, wala ko ni sa kwan. Hinis 2-3, basi ba ka ni sa adlaw sa tao para may bala na to. Na kinihinis 2-3, asa gibasi. Asa kinigibasi nga adlaw. Ang pala maasutan na to ang kamatuoran. Wala man sigil pang latag ng mga ebidensya. Ang ato diri kamatuoran. Kung kamatuoran ang atong pangita, maglatag kitag ebidensya. Sama sa korte. Magpamatuod ganita sa korte. Adto na kita ilatag ebidensya. Kini sa korte, adto na debate nga mapangitabo. Wa adto na debate pangitabo. Maghatag kitag ebidensya. Siya wa pa man sinahatag sa kapulsyon. Ang iyan tanan ipanghatag mao ang reperado sa sabat sa mga Hudiyo. Dili kini mao ang sa mao dili kini mao hindi stress ni gipanganlan og sa tol. Tungod kay wala pay pangalan sa adlaw niya anang panahon na ug wala pa koy kalendaryo busa dili mahimong basihan ang kalendaryo. Gregorian calendar is yes Catholic calendar pero wala nagtudlo ang Katoliko nga mao ka nagbasihan sa Sabat. Wala po magtudlo ang Dios nga ang kalendaryo mo ibasihan sa Sabat. Nga anong diaman mo sa kalendaryo magbase kinsa may nagsugo sa inyo? Okay, time. Ha? Okay, time. So, salamat ba? Okay, so, Panginoon, kining i-try na ko kung pasulod ang katong mga utana, no? So, na may problema siguro ang FB karon kay dili man ka pasulod og new members. Si Buhi nga paglaom og si Brother John Alcorto unta ang musulod. Pero sa oras nga magpasok ko sila namay kuan na ay kanang unsa ba kining notification nga dili makapasulod sa ilaha. Wingon man og can't add members, could not add new members, please try again. Okay, so mo hatag na lang taghigayon sa second stand nga asa sa cross examination within 5 minutes. Muna o cross examine si Brother Doc Laig, tapos mo sunod o cross examine gyapon ang negative. Instead nga pasudlo na to ang atong mga listeners karon. So wala may maka dili man ta makapasulod o mga gusto mangutana unta live no sa atong mga speakers. So mo hatag na gyapon tag higayon nga second stand sa cross examination. Muna affirmative to negative, then after sa 5 minutes mo negative to affirmative gyapon tapos ta. So brother moderator, go ahead. Okay, so doon naman ang slide ko tanang no. 5 minuto. Yes, instead nga ang mga nangutana, mga listener, dili man ta kapasulod so kay na technical problem ang Facebook siguro. Ganina ra ko sige try so dili ka pasulod. So dili sila na lang ang tagaan na to panahon kay mao man pud nagisabutan ganina kung pwede pa ba mangutana sa second stand. Okay, so bro moderator mo na ang affirmative sa cross examination sa rebuttal time sa si Doc Laig ang muna og cross examine. Okay. So salamat. Ako Doc Laig. Andam na pa. Okay. Sige side. Okay, salamat, Mr. Moderator. Sa imong pag-start ang imong 5 minutes. Okay, salamat kayo. Una pang na, Brother Chito. Kining compact Bible commentary. Nga nagingon, the next day is the first day of the week. Igisbutan din ang first day of the week, Sunday. O yun ka nga insakto ng compact Bible commentary or sayop ang compact Bible commentary? Tubag. Kung yun na ako nakibas ka na sa base ka na sa Jewish Sabbath ang gisgutan, hindi ang creation. Wala naging ng compact commentary nga ang Genesis 2:3 at Saturday. Sunod Saturday. So mo ka na anak kong tubag. Okay, salamat. Follow-up nga pangutana. Kay uyunan man nimo ning compact Bible commentary nga ang Sabbath is Saturday. Uyunan po nimo nga kining Saturday gisgutan diri mo ning 70. Uyunan nimo na.
7 days sa manghod niyo, dili sa Genesis 2:3. 7 days sa manghod niyo, Jewish calendar. Dili sa Genesis 2:3. Ang atong subject matter na naa sa Genesis 2:3. Kinahanglan ka nimo ingon kag 7 day, i-spesipikado nimo ang Genesis 2:3. To kay dili lang 7 day ang 7 day dagan kay 7 cast sa 7 day. 7 calendar, 7 day sa Mangudyo, o 7 day sa Genesis 2:3. Pero kanang Genesis 2:3, dili ka na sa Saturday. Bakit ko bag? Matod pa nimo. Utubag ba ka? Di na, Okay, panuwag na pangutana. Matod pa nimo. Matod pa nimo nga kanang Genesis 2:3 dili gyud na Saturday. Nagpay basahon. Akong basahon ha. Nagingon dire. And God blessed the seventh day and sanctified it because in it he had rest from his work which God created and made. The Sabbath or seventh day or Saturday, the last day of the week, is meant by God to be a type of the salvation rest, which one find in Christ, that the reason it was a part of the 10 commandments. Muto kaning akong diba or clarification, Mr. Moderator. Wala man siya namagalan og libro or referensya asa niya gikot. Pwede ba nato sa taon na asa niya gikot o lantaw na po kung asa niya gikot? Okay. Bro, kayo ko, bro. Nalibro. Okay, salamat. Mr. Moderator, pwede, ipaliw ko kunit daw ni Roland Parks, so pwede ba na kung i-open ang camera? Yes. Hindi man ko ka makumusent, ali. Pwede kayo lang nila. Na po ang... Pwede? Okay, salamat kayo, salamat. Dali, ay. I-open na po ang camera. Okay, sige bro, sige bro. Murag kitngit man. Atong apyan, kay murag kitngit. Okay. Aron makita sa akong gipasihan. Sige, go ahead, go ahead. Okay. Opini sang imo. Paki-on sa imong kamera, Dok. Kadali ha. 2 minutes and 19 seconds. Okay, i-open yung camera, bro. Dok, i-open imong kamera, Dok. Hello. Bate. Yes, Dok, i-open imong kamera. Hello. Open na, open na. Wala Kana, po, magkano, naka-off kana? pa. Naka-open yung kamera, Dok. Bislit ang kamera sa imong tubangan. Kanang sign nga kamera, tapos naay kamera sa left. Kana. Kana. Klaro ko, klaro ko. Kuan kalo. Tapos na ka. Kuan kalo. Kala, kala. Okay. Ipondo sa Dok, ha. Litoy na bro, nasa lito, nakita ni mo? Samaw man, samaw. Lord, bro. Ako. Lord. Kana. Sa. Kana. Okay, exposition study Bible. Expositors. Oh. The expositors study Bible. Okay na Dok. Akong Atong basahon. akong ipatanaw. Ang Genesis. Akong ipatanaw ang akong gibasa kanina. Na ra akong gibasa Genesis 2. Klaro? Lord. Lord yun na guys. Nakashare man ta. Okay na Dok. Basta Dok. At least nakakipakita. Unya ang iyang si Jimmy Swaggart. Si Jimmy Swaggart ang iyang Bible scholar na. Okay. Nagingon dire sa Philippians. 2:3. And God blessed the seventh day and sanctified it because that it he had rested from all his work
created and made. The Sabbath or seventh day or Saturday, the last day of the week, is meant by God to be a type of salvation, which one time in Christ. That's the reason it was a part of the Ten Commandments. Mohon sang nasulat sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 3. Okay, pangutanan nimo ya. Totoo ba siya sa akong gibasa? Totoo dili. Okay, bro, Lito. Naslitoy mga igsoon. Okay, tubag. Tubag. Okay, tubag, go ahead. Okay, tubag. Ana ako nga kanari pirado sa Sabat sa mga Hudiyo. Ha? Pirado sa Sabat sa mga Hudiyo. Nisis. Yang Genesis 2:3 man yang di para 70 raman. Pang yang gisumpat nato na may kaniyo, di man natin ulam na ikuan. Sabi, Hello. Well, pwede ba mo? Okay, go ahead, objection. Ang akong basa, ang ato pa niya, wala ko'y nabasa daw. Genesis 2:3 nga Saturday. Karon kay doon na sa gibasa. Akong di pa Basag balik, basa. counter objection, Mr. Moderator, counter objection. Okay, counter objection, go ahead. Dili ba klaro ang tubag nga murag usabon lagi niya nga mga pulong lagi. Dili klaro ang tubag. Usabon lagi niya ang mga pulong lagi. Mo siya wala daw kun. Lahi man lang nga ibang istorya sa ako lagi. counter objection, Mr. Moderator. Tubag. Counter objection, go ahead. Okay. Wala man ko mag-imo man ang sulti. Nagsulti pa bitaw ka nga sa Hudiyo na siya nga Saturday. Dili reparado sa Genesis 2:3. Unya akong dibasa Genesis 2:3. Mo nang gipangutana ka. Kaya basa naman ni ingon bang ka ganina ako mabasa. O tinuod ba di? Mo ni ako pangutana tinuod ba di ako gibasa o basa ni? Master Moderator, klaro kaya ang istorya kaganina. Ningon ako kuno ko nga wala ko ni mabasa sa Genesis Ang ako 2:3. pangutana categorical ba na? Tinuod ba o basa ko wala ko pangutana? Dito bro. Di ba ka na ako categorical? Ha? Tuwa na ako nang reparado ka na sa mga Hudiyo nga Saturday. Hudiyo dia. Ang stress, wala pa yung pangalan diya. Ang gibutan diya 7th day, reparado sa adlaw sa pagpamuhat o trabaho. Mao ka na ang tubag base sa imong gibasa. Ayaw sa pa ang tubag, ayaw sa pagpaliyog. Okay, next question. Kung yung Genesis 2:3, ang niya, Padayon. ang komentary diya, Umanay. malam ko, Ay tagingas. Mo follow up ako. Follow up ako. Okay, proceed sa next Matod pa nimo. Matod pa nimo sa mga Hudiyo na. Genesis 2:3 kana reparado sa mga Hudiyo. Sa akong gibasa naa kabay nabasa ng Hudiyo dire. O wala kay imong ireparado ngadto sa Hudiyo. Naa kabay nabasa o wala. objection, Mr. Moderator. Categorical. Go ahead, objection. Objection, go ahead. Hindi ang akong ipang istorya. Wala ko mingon na Genesis 2:3 reparado sa mga Hudiyo. Wala ko mingon na. Yan ang pulong. Ayaw po sa mga istorya. Ay sa, pagay ko nag-objective ako. Counter objection. Mingon na Genesis 2:3 reparado sa mga Hudiyo. Ingong ka ay noon sa mga. Go ahead. Counter objection, go ahead. Sulod gawas mga. Ano man ang object? Katlangit. Paliho ko signal, bro, no? Nagrego ka tol. Nag-Hebron po. Naghibro na po ka, naghibro. Ah, balik ka. Ah, Mag-robot. ibrohano ng imong sulti, di maklaro. Murag robot. Okay. Klaro na.
Okay. Hello. Padayon. Okay. Matod pa niya kaganina, o matod pa ni mo ganina, nga uyonan ni mo ni Saturday. Pero referado sa mga audio, mo na imong giingon. Ipangutan natin ka, inisis 2-3 man akong gibasa. Niining akong gibasa na akabay nabasa din pulong audio. Naa o wala. Mo ka nito baga. Naa wala. Categorical. Man tubag, wala man ko mayingo ako ng tubag. Wala man ko ingon na nga akong gitubag base report sa pasakto nga pagsabot sa imong gibasa. Kay komentary man na imong gibasa dili man na di ka mismo sa Biblia. Komentary man na sapton ka sa imong gibasa. Ang 7 day ya base sa adlaw sa trabaho. Base sa mga audio ang Saturday mo ang sapat. Kay katay mo Saturday di na tuloy-tuloy na period. Nagtawa ay mong gibasa, ano na may period, Sabat, Saturday, mga siya. So, katoy mong kuhan, ano na may period. Put lang pagsabot, put na po ang kuhan ng sentence. Kaya wala din na tuloy ang sentence. Di pa sa puta, katoy mong gibasa. O, ang tubag. Okay, last question. Last question, Doc. Last question. Matod pa nimo nga dili mabasa. Kay referado ng Saturday sa audio. Mo na imong sulti na. Pero ang pangutanan ako nimo, kay naa naman ko inabasa nga Saturday sa Inistis 2-3. Ang pangutana, kini bang akong gibasa, mao ba ni imong gistupak? Ang akong supak, mao imong pagsabot. Okay, sa Inistis 2-3, dili ka na. Tubag, na akong tubag. Akong supak, mao yung pagsabot. Wala man. Okay, ang Inistis 2-3, noon sa mani. Wala mo ko magtingog diri, nagkatawa na ko. Ang inis akong gisupak, mo ang imong pagsabot. Noon sa mani. Mr. Moderator, pag-ipupol kay makapupol eh. Okay, sige, padayon sa pagtubag. Padayon sa pagtubag mo Wala dito. may gilabot. Pwede gilabot, nagilog na sa dire. Sapaw ka, Brad. Go ahead. Yung Bruno, kapsa kami na yung tubag, Bruno. Gina. Wala man ko magtungog, nagilog na magto. Okay, padayon dito. Ang inis sa akong gisupak, mao ang inis sa imong pagsabot. Ang akong gisupak, mao ang pagsabot. Mingon ka nga, yung gibasa ang Inistis 2-3. Dili ka na Biblia, komentary ka na ang imong gibasa. Ayaw gamit ang Biblia nga nasulat na Inistis 2-3 diya Saturday. Ang Saturday referado sa mga Sabat sa mga audio. Sabat Saturday is referado sa mga audio. Dili ka na diya sa Inistis 2-3. Kaya ang 7 dili ka na Saturday. Dili ka na Saturday gala. Kaya wala pa kay pangalan sa adlaw diha. Wala po ka na ngani sa Dios. Ang batasan Salamat, Bro Lito. Natapos imong 1 minute sa pagtubag. So, last question naman to, bro. Napay ko last. Yes, last question na to. Last question na to. Question na to. Ay, sige, So, salamat. counter negative to affirmative. Brother Roselito. Okay. Okay. Ika na po yung pangutana, Toy. Unang pangutana. Ang Inistis 2-3 ba ang Diyos nagtatagog ng Saturday? Oo, dili. Ika sa pangutana, kaya naputol kanina, nawala ang signal. Ano sa Basta pangutana? sa Inistis 2-3. Diyos na nagtatagog ng Saturday sa 7th day. Sa 7th day, ipangatan na sa Diyos o Saturday basta sa Inistis 2-3. Oo, dili. Salamat kayo sa pangutana. Ako to bago na, maghilom sa dili na to dungagan, Toy, ang Genesis 2:3. Ang nasulat diha, and God blessed the 7th day. Kanang 7th day diha nga nasulat, muna gipamatud-an sa kadaghanan. Apil na ani si Jimmy Swagard, apil na ning Bible Expositors, nagipamatud-an nga kanang 7th day Saturday na. Klaro ana? Ala, dili na to dungagan nga ang Diyos mo nag-ingon nga ang Objection, 7th day Mr. Saturday. Moderator. Kaya ikaw na bitaw nag-ingon nga wala na. Objection, Mr. Ayaw Moderator. dungagi, ayaw dungagi. Go ahead. Mr. Moderator, iyang trabaho mo pagtubag di komentaryo sa akong pangutana. Sa gaya ko ng utana, kay gusto tao na ko yung tubag.
Di siya mo komentaryo sa akong pangutana. Wa ko midugang. Pangutana ko, wa ko midugang. Okay, balik Pangutana. Base sa Genesis 2:3, ang naghatag ba sa pangalan sa Tori, Diyos o or dili? Okay, 27 seconds to answer. 27 seconds to answer. Okay. So, okay, base sa 3, matod pa nimo. Ang naghatag sa ngalan ang Diyos ba? Oo, dili. Muna mo pangutana. Mo ni ang tubag, toy. Ang Genesis lagi 2:3 dili na tudungagan. Muna tubag ha? Di na tudungagan. Ang nasulat niya 70 ra. Kanang 17 nga nasulat niya, muna akong gipamatod anya sa Tordi na. Unya doon ako gibasihan, expositor study Bible, mga reference. Di Diyos nag-ingon diya sa Tordi, kay komentar pa mo. Di pa bagunda. Okay. Pamatod ang Objection, Mr. Moderator. dapat ko ang sana nag-object ka. Time na bro. Nahurot na ang 27 last 27 seconds sa pagtubag. Okay. Hindi na mo object. Yes, pwede pa maka-project. Go ahead. Ako objection, hindi na isa mo komentaryo. Wa ko nagdugang, nangutan ako, ako nagdugang sa gisulat sa Biblia. Anak ko sa iya. Ay, hindi siya mo komentaryo nagdugang ko. Counter objection na. Ang Diyos ba? Ang sa Tordi, o dili lang. Mura akong pagjulat, o dili. Go ahead. Counter objection, Mr. Moderator. Ang Go sa ahead. tubag. Ang akong tubag, simple na biya kayo. Ang nasulat diha sa Genesis 2:3, 70. Klaro ana, ang nasulat sa Genesis 2:3, 70. Kung ito nga mong ipamatod-an nga kanang 70 sa Tordi, dili ang Diyos naglitok sa Tordi. 70 ang gilitok diha, 2:3. Ipamatod-an na mo, upan ni James Wagard, Expositor Study Bible, o mga reference, wa ko mag-ingon niya nga iyang gidungagan. Ang akong ingon, dili nato, apel ko ana, dili nato dungagan toy ang nasulat. O klaro ana? Naunsa ba na toy ay? Sige toy, palawa pa na toy. Sunod na pautak na. Base sa Genesis 2:3, ang 70 diya, base sa Genesis 2:3, ang 70 diya, nagbase ba kini sa tao o nagbase sa Diyos? Ako naman ang itubag ganina toy. Gusto ka balik ko na akong tubag? Balikan tubag, kiwan ni mga tubag klaro. Gitubag ko na bro, di lang kaganahan. Mao ni ang tubag toy, kay imong gibalik ang imong pangutana, balikon ko na ko ang tubag. Ang 70 nga akong gipamatud-an, wala ko magpamatuod o nakabase ba ni siya sa Dios sa iyang paghimo o nakabase ba ni siya sa weekly cycle sa kalendar. Ang atong gipamatud-an dire, matud pa sa tema, rule number 1, dili muli ko estima. Mo ni ang tema, pamatud-an ko nga ang 70 diha sa Genesis 2:3 absolutely Saturday. Mo ni ako gipamatud-an. Wala ko magpamatuod kung asa siya nagbase. Nagbase ba siya sa creation paghimot kalibutan? Nagbase sa semana sa kalendaryo. Wa ko magpamatuod. Nasabtan toy. Ako lang gibalik ang Next question. ang tubag sa imong pangutana. Mr. Moderator, Go ahead. all of my questions are not answered properly. I decided to i-surrender na bito ang akong oras, marag-i-end na akong oras sa questions. Wait na nimo bro. I-wait nyo na ako, I decided to wait the time because it's time consuming, time wasting because all my questions are not answered properly. Okay, Robert. Okay, so respetuhon ta na iyang decision, brother. Muproceed ka karon sa final stand. Dili na lang ta mubasa og mga komentaryo kay hapit na launa na apay debate magsunod ani si brother J. Carlo Badinas o kangangkat bang si brother Wilson Ortega sa 70 Adventist Gabon. So proceed ta sa final stand. Muna si brother Rosilito ang negative side karong utuha bro Rosilito. Okay. Once again, mayong adlaw kami mga so no. So time consuming, time wasting ang kining class na debate tungod kay ang ako mga pangutana puro wala direct na tubag.
kung nagsuta ta sa kamaturan, kung nagdebate ta pagsuta sa kamaturan, kailangan nato og direct questions with logic, no? So direct questions are direct answers. Direct answers ang atong kinanglan. So nakita na ako ang mga pagkakabang time consuming, time wasting na kayo. Tingnan, walay sakto nga wala nahatag ang sakto nga tubag sa akong pangutana, kundi naglikay-lik lamang siya sa akong pangutana. Puro busa gay pa sa gisikop, JK2, kay ang tubag wala sa akong pangutana. Ato na ba yung Bible version yung magbasa ko? Yun siya, muhatag ako. Antod karon wala mihatag kung sa version. No? So, time consuming. Naghatag ba ang pangalan ng Diyos? Naghatag ba pangalan ng Saturday ang Diyos? Yung tubag 70, kung po nangutanan naghatag 70, that's not the issue. That's not my question. That's not my question. The time Saturday, the time Saturday, ang akong gipangutana. The subject of question is Saturday, not the word 7 day, not the terminology 7 day. So ang iya mo kasi mo sa dito sa wala ako gipangutana. No, niya mo komentary ba sa gitugang nako. Nangutana ko wala ko nagdugang. I'm not adding to the Bible. I am questioning. Because that is my obligation, that is my part to question you. So mo na siya no. Nagbasi pa ang adlaw, wala daw siya nagpapatod sa basihan. Kung saan nato pamatod kung sa basihan ni nga dawa. Kung saan papatod na ini siya Saturday. Kung wala tayo pamatod na basihan. No? Kaya mo sa kalendar, adlaw na sa tao. Kung sa semana, adlaw na sa tao. So, kung sa basihan, adlaw ba sa tao o adlaw kayo sa Diyos? So, ulit tayo, sa ulit tayo, answer at yung tatag sa ako, ulit tayo answer. So, more on time consuming, time wasting. No? Kaya wala tayo answer ang yung ipanghatag. Ulat lang. This is a debate. This is the debate. Ha? Paghatag o kamaturan. Asa man kamaturan? Ulat lang. Dinig na ang kamaturan. Ipaulat pa nimo. Kita as mo kayag. Kung kayag ka, ipakita ang imong kayag. Dili nimo ipaulat imong kanusan nimo dakutan ang kayag. So that is the discrepancy nga debate no. Tungod kay wala kayo saktong response ang akong katbang. No? Ang nagyatag, ang giingon dito sa komentary, ang nagyatag 70. Not may period. Sabbath is Saturday. Back to the verse. It is referring to the Sabbath of the Jewish people, of the Israelites. Tungod kay ang commandment sa Sabbath, wala gihatag before the Israelites. Gihatag kini nga to sa mga Israelites after sila makagawas. Isip official nga commandments after sila makagawas. Say, kubinat kini sa mga Israelita. Wala kini gihimong kubinat kaniadto pa. The seventh day in Genesis verse 3. Wala pa'y pangat at pakanyato. Wala kalendaryo. Kung kalendaryo sa adlaw na sa tao, dili man nagsam ang Diyos. Wala na apil sa time and space para ipariya na ako ihapang yang adlaw sa atong adlaw. Ang Diyos dili pariya sa adlaw, wala na langkop sa atong time and space. Para ihap na to yung adlaw sama sa atong adlaw. No? Ang adlaw sa Diyos, kung naamang ngali, Diyos man siya. Ang adlaw sa tao, 24 hours. Ay, not 24 hours po, but 24 hours po na sa Diyos. No? So, this is not Okay, time. This is not Saturday. Mo ka na. Okay, time na, bro. Moderator. Okay, daghang salamat, bro Bars. So, mo-proceed
final stand sa akong side, Rodok Laing. Rodok Laing. Andam na ba ka? Yes. Emong 5 minutos. Yes. Sa imong pagtingog. Start ang imong oras. Okay. Mr. Director, salamat kayo, Mr. Roland Park, sa imo niyong gihatag ka panahon. Matod pa sa akong katbang kaganina, nga wala ko luta sa kamaturan, kaya wala ko luta mutubag direct sa iyahang pangutana. Pero, mura man god o dili, o ako ni siyang subaybayan, ako siyang sabayan, mura dili na siya debater. Mura manuhoy ko kuming ako sabayan, kay parehamin doon mawala sa tema. Ang tema naman god, pamatudan ko nga ang 70, diya sa Genesis 2:3, absolutely Saturday. Kasi nagpamatuod ako, kasi nagpamatuod ang absolutely siya, kasi siya may nagputang. Niya sumala sa Bible, sumala sa Biblia o referensya. Sana siya na ko ganina, wala ko na ako ginayari kong tubag, kung sa version, Bible version, nga akong basihan. O karon na, ipakita, The Expositor Study Bible. Klaro na, by Jimmy Swaggart. O klaro na. Ibasa na ko, ug matod pa nakasulat. Because that in it he had rested from all his work which God created and Robot. Sayang kayo. Hello. Signal Rodok, paliw ko. Master. Okay, padayon. Kana, paro. Okay. Okay, Rodok. Matod pa sa record. Okay. Matod pa sa among gidebatihan, nga among gikauyunan, nga kining 70 mo'y among akong pamatud-an nga sa Turkey. Nangutana siya nako ngadto sa asa na gihatag, sa tao ba na siya, sa Dios ba na nga adlaw, o sa tao ba na, wala may magdebate ana kung sa Dios ba na nga adlaw, kung sa tao ba na. Mo bitaw nga ako sa giingnan nga wala ta magdebate ana. Ang atong gidebatehan kining 70 sa Turkey ni. So dito ka mo focus pangutana ngano na sa Turkey na. Karon gibasa nako ang komentaryo ni Jimmy Swaggart sa Genesis chapter 2 verse 3. Sumpay gyud na siya Genesis 2:3. Nagingon, the Sabbath or 7th day or Saturday. Kining Saturday yang dimension ni Genesis 2:3. Ug matod pa, the last day of the week. Ang Saturday katapos ang adlaw semana. Klaro man gala nagisgutan og ang mga diferensya nagapamahayag nga ang 7th day Saturday wa mamilaing diskusyonan. 7th day Saturday. Kung mo diskusyonan, dili siya pwede mangutana nako kung gihatag ba nas tao kay wala na may magdebate gihatag og dili. Ang among gidebatihan kanang ikapito diha Saturday na. So ang iyang negative stand ana moingon siya nga kanang ikapito diha dili na Sabado, dili na Saturday. Kanang 7th dili na Saturday mo yung negative stand. Yes. Karon ang pangutana niya, nangutana siya nako kung sa gyud ang adlaw na adlaw ba gyud na sa kuan kaning gitawag og Saturday, adlaw ba gyud na sa Dios o adlaw ba gyud na sa tao. Kaya wa pa kuloy kalendaryo. Pahala pag wa pa'y kalendaryo sa unang panahon. Kaya ang itong ginibatihan, dili man ang kalendaryo. Ang atong ginibatihan, kaning ikapito, kaning 70, Saturday. Ang kalendaryo na to, nagpamatuod lang na kanang ikapito, Saturday. Munong gigamit na to as reference. Kunya, ang imong drive sa imong final stand, mura kag nahiubos. Kay, wala, kuno na ko gitubag og tarong. Gitubag, oy. Pero di lang ko gustong madaot ang imong pagkadebatidor. Kay as a debater di ko musugot nga ang imo ang pagka-debater mahimong mabutan sa di mao. Kay ang subject matter na to tinuod lang imong dito Saturday, ang 70 Saturday. Unya moabot ka sa asa ihatag. O ako kang satya na di ang role number 1 ato nang giguba. Munang wa gyud ka gitubag ti kag sakto. Wala yung wa ka tubaga. Kay di ko gusto nga isip debater ka. Di ko gustong magguba ang imong pangalan as debater. Klaro man na. Unya, moingon pag yung dili tactics ang akong gikuha, wasting of time. Natural man yun nga mag-debate, kita mag-usik yun ang panahon. Nagi panahon atong usikan na ni. Huwag ito taman trabaho tungod aning atong giusikan ni nga panahon kay gusto tang mag-discussion. Pero wala ko mag-wasting of time para sa imo. Ako lang kagitubag sa sakto.
Alala mo po na imong pangutana, wa naman mo tunong diya sa atong tema. Debater biya ka, kabalo ka kung si atong subject nga gitira karon. Mao na toy nga ako kang gitubag ginaadto. Pero nang utada ka, dabay babasang Saturday, gibasahan na ka. Di na po ka mutuo. Okay, tayo. Ay, period. Okay, salamat, Mr. Roland Pards. Salamat, Mr. Moderator. Okay, daghang salamat, Doc Clyde, o ni bro Isaire Lito. So bro, Roland Parts, ako ibalik nimo ang panahon. Yes, daghan kayong salamat mga tinahod nga mga debaters karong hapuna. O congratulations sa inyo ang duha. O dili natapos ang atong debate karong udto sa tema nga ang 7-day diha sa Genesis 2:3 is absolutely Saturday sumala sa Biblia o referenda. So mga kaigalaan, kamo na lang mga musabot, kamo na mo timbang-timbang. Congratulations once again, no? Healthy kaayo ang atong debate. So unta sundukon pud ni sa atong mga uban nga mga kaigsunan. Og dili natapos ang atong programa, katangin ninyo unya. Aduna pa tayo programa musunod ani kang brother debate ni brother Wilson Ochea, usa ka defensor Adventista, ug ni brother J. Carlo Madinas sa usa ka CFD, no? Mahitungod sa larawan or sa Diyos diya sa simbahan. Bro Pards. Simbahan Katoliko na apa. Okay, so Bro Pards. brother Jerry Laeg, Bro, sa pagtutok sa Pards. palihog ko ang diha sa imong dapit. Okay na nga. Salamat kayo, Pards. Kay ako na sad ning hunungon kay ato ning hunungon kay natapos naman kay nanampoy lain. Salamat lang ta sa puro kamatuoran og sa ngalan na lang sa atong pag-utingkay sa kamatuoran, daghan pa kaayo ning basahonon, pero unya na lang tang gabi magbinasahay ani, no? Og salamat kaayo mga Adventista og RCC din atong na kita mga higala na dunggan nato ang ilang pagbinaylo-baylo. Mura naman sila manghilak duha, pero ilan na gyud tong style mga higala, no? Salamat kayo sa inyong pagpatalingog. Kini ang inyong kapaglaom sa kanginan. Ako magaingon, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much, Pards, o sa atong moderator nga gwapo. Thank you very much. Okay, daghang salamat brother Jerry Laig sa pagputingkay sa kamatuoran. So karon ari pud ta sa Bueno mga kaigsunan, atong na naklaro higala, atong ni konan kay wala na ta dito sa ila. Toy ingon Edoponso, Saturday respetado sa mga Hudiyo, pangutana unsa mang Saturday sa dili Hudiyo, tubaga koy toy. Okay, grabe, no? Nakbasa na sinisis mga kaigsunan, likay gyapon sila ito'y mga kapaglaom, no? Sige lang, yan na mong gina. Pero ato lang iampo mga kapaglaom, mga kaigsunan, nga si Litoy makakaplag niya ang kamatuoran kay giklaro na gyud ni kapaglaom Yoyoy ang detalye, ha? Giklaro na gyud, giklaro na. Perteng klaro, pero mulikoy pa gyud mga kapaglaom, no? Mulikoy pa gyud. Okay, ato pang Rosindo makiputin. Ay, partner, Rosindo. Hay, likoy. Ang Diyos nag-ingon nga Sabado ikapito dili ako na unsa man is likoy, oy. Jonathan Abing, matod pa sa mga batang siaw, makamatay ra ba ng ulaw? Bitaw, Jonathan, no? Okay, apa diri mga igala. Muli ko'y nasab na sa Silitoy, Jigo Baldomiro. Nagtanaw sa karon si Arnold Sags o Giovanni Saraba. Ipatubag niyo, diyo ba? O Diyos kay mipahulay man si kapitong adlaw, Genesis 2:3, ang Diyos mipahulay. Pastila, no? Matod ni Lotoy, sa mga Hudiyo, ang Diyos mipahulay man, ang Diyos ba Hudiyo? Samot na. Iyan na pod ni nga supakon ron pildig samot si Litoy, gikan ni Milibalye, ay kin bilis Sinsyo. Pildi na po sila ito'y kay miuyon man. Okay. Para masabtan nimo kung unsa ang ikapito, gikan ni Giovanni.
Gihatag ang Sabado dili lang sudiyo sa tao. Okay, Rosindo Makiputin. Pangutana litoy, kano sa namatay si Kristo unsang adlaw palihog kog tubag? Kung magdibit nga adlaw ikapito Sabado dili na pod kay Domingo. Ang adlaw semana likoy gyud. Okay mga kaigsunan, mga kabaglaom. Thank you very much sa inyong pagpakiguban rin sa atong pag-uting kay kamatuoran, sa atong tanong sagot ko o sa atong question and answer dire sa tulumanon pag-uting kay sa kamatuoran. Thank you very much sa inyong pagpakiguban sa tanang panahon. Thank you very much. Undang na ta. Thank you. Mayong pagsudong ninyo sa sunod na sa mga kabaglaom.